Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Karon atong i-upload na pod ang handumanan sa usa ka awit part 7. Dumanan na sa ato i-upload karon mga listeners no kay wala pa nakaabot og 1 hour ato ang Palamay Drama. Pero naka-edit na ko og 3 ka episode sa ato ang Palamay Drama. O karon ato na sa ni-upload ato ang handumanan sa kawit. Naot nga masuportaran gapon yung paminaw mga listeners no. Magbasa na ta para makasugod na ta sa atong drama. Akong basahon ni katong last na to nga gi-upload nga part 6 nga handumanan sa usa ka awit. First comment si Ma'am Grace Pamugas. Salamat kay Sir Idol, very inspiring kayo ang mga istorya. Salamat tud kanimo Ma'am Grace Pamugas. No, sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Maski sa panmay drama ga paminaw gapon ka ma'am no. Salamat tud kay sa imong pag-comment pud ma'am nga naadjud ka pirmi kasunod sa atong mga drama. Si Ma'am Lisa Adwan, salamat kayo sir, more upload pa, makalingaw ang mga drama, pirmi gud ko minaw sir. Salamat pud kanimo Ma'am Lisa Adwan nga naadjud pud kano ga sunod pirmi sa atong mga gina-upload nga drama maski sa handumanan ug sa Palamay Drama, nagapon ka ma'am no, gapaminaw. Salamat jud kay sa imuha. Si Jude Plistico, idol nindot kay imong mga drama ba makahilak man sa ta og popcorn. Mao ni comment ni Jude Plistico no. Bilid kay ko ani ni Jude Plistico no, uptick ni siya sa uptick kay ni siya comment sa tuwa maski sa Palamay Drama, uptick kay ni siya comment to. Salamat kay sa imuang pagpaminaw, pirmi Jude Plistico. Nagkaroon comment ni Jude Plistico, idol, always ko naminaw sa imong mga drama kay nice kayo idol na atay makuha nga pagtulunan. Makarelate sa ta ba idol? Salamat jud kanimo pag-usab no, kanimo Jude Plistico nga sa imong pag-comment. Permi, daghan jud kay salamat sa imo ha. Katulong comment ni Jude Plistico. Unang singer nimo idol ba mamuot ko kay taga Amo Aman, kay taga Vin Unido Bohol. Ko idol makalingaw ko kay pabuak man dayon kay ila pa jud ko kinsanong bai. Mao ba Jude Plistico? Kay ila si Jude Plistico day no, katuang unang singer nato sa ato ang handumanan nga part 6. Kay ila si Jude Plistico no. Usbon ako Jude Plistico, salamat jud kaayo sa imong kanunay nga pagpaminaw maski sa handumanan ug sa Palamay Drama, naadjud ka ga suporta pirmi no. Usbon ako, salamat kaayo. Ikaupat nga comment ni Jude Plistico. Dili gapon ko skip idol kay idol kay tika mugpaaw padayon sa imong mga anindot nga drama ug upload. Salamat jud kanimo Jude Plistico sa imong pagway skip ads no. Salamat jud kaayo nga nakasabot jud ka sa akong sitwasyon no. Dako na kay nang tabang sa kuha, may na lang makatigom tag mga sintabos no. Salamat jud kaayo sa imo Jude Plistico. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sa pag-upload nimo sir, more upload sir, naara ko support nimo permis. Salamat pud kanimo Ma'am Balbina Tapales nga pirmi jud ni gasuporta sa kuha si Ma'am Balbina no. Ug salamat jud kaayo sa imo ma'am sa imong pagsuporta ug sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama maski sa handumanan. Bilib gapon ko ani ni Ma'am Balbina no nga wa jud ni kuan sa tuwa sa kuha no. Wa jud ni gabiya sa kuha no, pirmi jud ni siya comment. Salamat kay sa imo ma'am. Dako na kay nang kalipay sa nako ma'am no nga pirmi jud ka paminaw sa atong mga drama. Si Mio Coronado nindot ni nga drama idol. Salamat kanimo Mio Coronado. Si Oscar Abedog, salamat idol kay handumanan na sad. Salamat jud kanimo Oscar Abedog sa imong pirming kanunay pagpaminaw sa atong handumanan o sa Palamay Drama nga najud pud ka no, pirmi ka suporta o sa imong pagway skip no. Salamat jud kaayo pod. Si Mario Libre, salamat idol. Salamat po kanimo Mario Libre. Si Lucy Silva, idol, upload ugat pa og kandumanan kay ganahan ko sa mga istorya ug mga kaagi. Salamat kanimo Lucy Silva. Si Edgar Palma, nindot kayo ang mga istorya ang kandumanan idol. Salamat kanimo Edgar Palma. Susit Palmiros, nice kayo sir idol. Salamat po kanimo Susit Palmiros. Si Annalyn B, pirmi jud ko minaw sa imong mga drama idol sa handumanan o sa Palamay Drama. Salamat pud kanimo ma'am Annalyn B sa imong pagpaminaw. Si Arnold Bornal,
kini handumanan drama dili gapon ko mapulaan ni nga drama ug salamat kay idol. Salamat pud kanimo Arnold Burnal. Si Buyet Lidra nagkini nga idol handumanan daghan mabuhat mahuman nindot gapon og nga istorya. Mao gapon salamat no Buyet Lidra. Si Alma Bayron. Salamat kayo idol, more drama pa. Salamat pud kanimo Alma Bayron. Si Romy Boy. Salamat kayo idol. Kini imong mga drama makawala gid sa kalaay basta makapaminaw na po sa imong mga drama. Salamat jud kanimo Romy Boy no, naagid ka pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Ug mao to makasuners no tanan ka comment sa tuwa. Ato nasugdan makasuners ato ang handumanan sa usa ka awit. Part 7. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Maugining sa kalalaki gataka ipil sa Buanga, Sibugay. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Ben. Wait, Ben! Kuya ka na! Asa mata? Na yung mga kalingawan sa Pikas Barangay. Namroy basketball. Ano to? Sige Bart, mga tuta. At ito sunahan, Bart, kay daghan kay guwapa dito. Kadiyot agad. Saan itong kiani din basketball o chicks? Basketball, bay. Pero di ko gan malikay yan nga. Masangit na nga itong mata sa mga guwapa. Saan siya eh? Mao lagi. Kuan, ato to manglingkod dito na. May dagang gwapa dito eh. Diin naman sa gaben. Kuyok to ko sa akong amigo ma. Diin naman sa mumang laag. Nanan oro yung basketball ma eh. Unya, absent at sagas imong pag-eskwela. Kausara ma eh. Ugma, eskwela na ko. Uy, pagtarong anang imong pag-eskwela ha. Mapulan gani ko anang imong style, paundagon tagyog ka. Bart, Ben! Asa man? Kuyog ka na ko? Asa mo to Bart? Nakoy, nakita nga bagong gi-open nga pool. Ligo ta! Kunya nga tong klase. Amo di ta musud. Kapoy sa eskwela eh. Lag ta! Sige. Unsa balig balitag ako na dunggan, Ben? Ngawa naman kuno kay sud-sud sa imong klase? Sentro ko ma eh. Absent? Pila na adlaw ha? Duara man god. Duharong si Banaha, pero ato ni aging simana, upat ka adlaw. Ayaw pag-eskwela. Ma, Gipulan ako ana imong style da. Maong undag na lang. ha? Ayaw na pag-eskwela. Tabagi ba si Papa ni Musbukit? Kapuya yun kinabuhi oy. Di ko makagwantay ni da. Magsigil ang kuguna. Kapoy na kayo. Init pa yun. Ha? Daon sa? Di na kamutabang sa uma? O may kapoy kayo. Kapoy ko. Usoy bahato ni mo. Sigil kag bari-baroy. Ay, mita lang kong trabaho, may. Pa, Asa mo kami tagtrabaho? mato ko dipulog. Mato ko sa kong gagaw. Nya doon sa ban. Ato ding paatoon. Panagahan na eh. Sige naglaag yun eh. Salamat ninyo, ma. Pa. Go! May kiniya ka. Sabihan to ni mo. Ay, ngay, ligog tabang yung gaw. Nga, kasuod kong trabaho. Wow! Samta. Usap kayo, wala kami eskwela. Wa na gaw, eh. Maong niyan higig kong dipulog, eh. Manarbaho lagi ko. Ano saman, natin masudlan di agaw. Basta ikaw, go. Bangan tingin nga makasunod trabaho. Ay, salamat kay gaw. Salamat in taon, kinakasuda yung kong trabaho. Iniksildo na ko, magpada ko nilang mamagpapa. Kung sa trabaho mo, go. Okay ra kay gaw, eh. Salamat kay gaw, ha. Salamat sa imong pagtabang na ko, gaw. Di man na, go. Ay kalimot ha. Kung may kwarta ka ba, palit yung cellphone. Mo bitaw, gaw. Mo niya akong plano. Palit yung cellphone, go. Kauyab ka ba? Buguyag yung gaw, eh. Ay, ano pa na horong gaw. Dalit na magkauyab, basta na yung cellphone. Ay, kabala ka, gaw. Mupalit kong cellphone. Iniksildo na ako. Ay, salamat na naging ko yung cellphone ko. Makas Facebook naging ko ani. Makachat-chat naging ko ini. Ha? Puli ko sa to? O, gaw. Tungod kay pila na katuig nga. Ako makauli sa amo, gaw. Saban, balik pa ka din eh. Ako lang sa ni paminawon, gaw, ha? Kay kung kuan ba, ganahan pa ba kung mabalik din eh. Gigi, go. Bawal niya ko ha? Kung unsa gaw, di ka mo pauli sa ato, day? Ako, sulad lo. Puli ko sa to, go. Sige, gaw. Motoran niya ako sa inyo. Okay, go.
Malipay ito si mama magpapa ba? Hinigkakita nila na ako. Oh. Uy, Para! Dami sakay! Okay! ay. Laga! Sakay na! Oh, Sobrang lamigan! May magante sa na ano? kanang is bago ni sakay. Kagwapa yun yung bago ni sakay. Pwede mo tapad mo, migo? Oh, sure. Dali, miss. Nindot sa noon nga na ako'y tupad din eh. Aron, doon ako'y kasulti-sulti. Thank you. Estudyante kami ka? Oo. Oh, sa may kurso ni mo? Teacher. Wow, ma'am, di ka? Puhon-puhon, kung kaluyan sa Ginoo. Ikaw, nag-eskwela sad ka? Ay, wa namiga eh. Trabaho na lang ko. Mao ba? Ay, ganihar ta nagtapad ba? Pero, dyan ta magkailan ay. Mao gyud no? Ako di si Ben, di ay Ben. Ikaw? May. May. Pili ko mga sa imong number, May. Aron ba, magka-kumustahe ta kung naano ta sa ato? Sure, sige. Mao ni ako number ay 0922-62. Maayo kay nakahuna-huna kag duaw na mo na. Ay, gimingaw na kayo ninyo, ma, oy, pa. Bisab, gimingaw man mo dong, oy. Doon na di ko'y pasalubong ninyo, oy. Ma, pa. Nay, kamo na'y bahala na, ha? Hala, salamat kaayo dong. Nakapahuway na tingali ron si May. Ako siyang tawagan. Aron, kumustahon ako, eh. Uy, Ben! Ikaw mong good ni. Kumusta? Okay na, May. Nakapahuway na ko. Ikaw, nakapahuway na ka? Nakapahuway na good town. Okay. Sa ato pa day, pwede na ko magsamok-samok ni mo. Pwede naman. Pwede sa day nga manguyab ko ni mo. Ha? Bitaw eh. Tugaan na lang ko ni mo sa tinuod, ha? May. Kanang, kuan ba? Unang pagkakita pa lang na ako ni mo ba? Sabi ni mo, no, may special na kong feelings diyan ni mo. May, I love you. Ben. Bisan tuod sa cellphone na ni ako gisulti ni mo, pero ang tinuod, love tagi ka. I love you. May paglaom ka ako, May. Lain sa kayo kun malimot ko. Ganahan sa ko ni mo, Ben. Kung mauna, uyab na ta, ha? Oh, Ben. Ako na kang gisugot. Yes! Salamat, May. Mao ba? May uyab na di ay ka? O, ma. Mahirot kay may uyab na kanong. Iya, kung saan ka magminyo. Papa, oy. Minyo mas nahisgutan. Uyab pa na nako, oy. Anya kay birthday ba nako ugma? Parian ang imong uyab kay gusto ko makakita anak. Mauwaw ko, uy. Ha? Anong mauwa man ka, oy, nga? Kagwapa ni mo, ha? Ay nagbalibaday kay gusto gid sila si mama nga makakita ni mo. Unya, asa man ko ni mo kuhaon? Magsabot lang ta kung asa ta magkita. Ang importante nga moari ka sa mo. Sige. Magpasugat ako ni mo. Ma, pa, mani akong uyab, si May. Mayong adlaw, tita. Tito. Oy, baik adlaw. Gwapa man day kag uyab, Ben. Salamat, tita. Asa mo kung manguyab og batig naong, ma? Gwapa gina. Liwatin ako, eh. Iya, kung saan man mo magminyo, ha? Ha? Wa pa na sa mong una-una pa, oy. Nag-eskwela pa mo gunis, May. Usa may imong giskwilahan, day. Pagka maestra, tito. Uy, kaswerte ko dahil mo, Ben. May asawa daw niya kang maestra di ay. Oy, ay na mo pagsigig tabi diha, oy. Pakatan na ng uyab ni mo, Ben. Unya, ang saon man ron nga hapon naman. Mupauli na lang ko. Papauliw na ka na ako, pero kinahanglan nga ihatod ta ka sa inyo, ha? Aron sad ba makakita ko si mga ginikanan? Sige, Ben. Asa naman imong mama? Mugawas na to. Di na ay. Oh. Ma. Kisa maning imong kuyok. Akong uyab, ma. Si Ben. Gitatukan ko mayo ning mama ni May. Unsa may trabaho sa imong mga ginikanan? Mag-uumar, ha? Tita? Ikaw, unsa imong nahuman? Wa ko'y nahuman, tita, pero may trabaho na ko ron. Wa ko'y labot kung may trabaho ka ba uwa. So, wa kay nahuman. Wa, tita. Mura na gusto na ko mahibawan. Sige, magkalakaw ka na.
Unsa to ko? Dito ka sa bahay sa uyab, niya lagi batasan ang inahan sa uyab. Ugaw, may pagka-strict taman. Kuy, pero dihado ka na gawala. Maulig igaw. Ya, unsam din ron. Mag-inom tayo. Ay ba? Oh, uy, Ano? si Megaw, ang akong uyab. Sige, sige. Kaya siya na kay andam ko itong inom. Unsa mo kay tuyo ni May nga nanawag man? Hello, May? Asa ka? Di ako sa kong igagaw. Pagkita ta. Ha? Nga naman. Basta lang. O sige, magkita ta. Oh, Ben, anong nagilak man ka? magbuwag na lang ta. Ha? Nga naman. Wa ka magustuhin sa kong inahan, Ben. O, usa? Kay pobre ko do ka. Ug wa kay nahuman samtang ako. Maestraho na baya ko. Utsa? Maong magbuwag na lang ta. Kay kung dili ni ka buwagan, paundawon ko pa eskwela sa kong ginikanan. Maong sorry, Ben. Magbuwag na lang ta. No, di ko masugot. Pero dili ka gusto nga makita ni Mama. Kon, magpalayo ko din sa ato. Basta di lang ta magbuwag. Ben, Di ko magpakita nimo. Tungtod nga mahuman kasi ang pag-eskwela. o... asa man ka ba to? Muadto ko basilan. Di na ko mapakita nimo. Humanan lang din yung pag-eskwela, ha? Basta di lang gito magbuwag, ha? Sige, Humanon niya niyo mag-eskwela, magpakita na ko nimo. Kay mangita sa gugnindot nga trabaho. Ben. Basta paningkamot lang yun, May, nga mahuman ka. Mahuman ka sa pag-eskwela. Oh, Ben. May, I love you. I love you too, Ben. Akong gisakripisyo ang duha na makagugma ni May. Aron lang yun siya makahuman sa iyang pag-eskwela. Sa pagkakaroon, ni ako sa basilan. Padayon pa ang among communication ni May. O nagsinaaray yun mi. Nga magminyo mi inigabot sa hustong panahon. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagan niya akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Napadas ang kaagi karon. Mao kining usa ka babae nga taga Kansuhong, Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mindanao. Salamat! Salamat! Karon nga nakasalag kita. Mag-imo na tag baby ha. Baby gidayon? Dili pwede mag-enjoy lang una ta sa tong kaminyoon? O, pwede mo na ito ng dunganon ba? Ganahan akong makakita sa akong liwat gyud. Nga naman. Nagtuod kag maliwat nimo. O, liwat lagi na ako. Ako'y bahala. Halina be. Naginamhinam na kay kuning akong asawa eh. I love you. I love you too. Unya love, kumusta man ha? Unsa may result sa PT nimo? Positive. Oh, Mabdos ko lang. yes! Mamahal ako! Woo! Uy, ganina pa ba ka di, ha? Sa man wa kay planong mupahuway una? Daghan og trabaho good. Isa na, oy. Huway sad, oy. Mabdos na ba ka? Yot, mabdos ra ko. Pero dili ko masakiton. Ikaw gyud. Wala ko. Basta isaltihan natin ko, ha? Sige na overtime pa man good ka. Una lang ko di mo, ha? Naunsa naman taon ka, love, oy. Imo nang giabusaran imong kaugalingon. Ha? Nga naman? Kada adlaw lang gyud ka mo overtime gyud. Masig maunsa ka na, ha? Love, di ko gusto nga dunay daw tang may tabo nimo. Ilabi na gyud sa atong maabot nga anak pohon. Love, ayaw ka bala ka. Kaya na ko akong kaugalingon. Nga naman nagalit malang sakit ang akong tiyan. Mura kumot sa kasakit. Oh, dugo. Dahil, una lang ko muna mo, ha? Yun! Dugo ka! Magtawag na ambulansya! I'm so sorry, pero wa nang inyong anak. Excuse me. Julius! Resulta na sa kagay sa mo. Sorry. Di na mabalik sa imong sorry ang kinabuhi sa tuna. Pila na kabuhan ang nilabay. Pero,
Wa pagyapon ta tagig balik og anak. Basig di natahatagan og anak. Love, ayaw ra kod pagsulti ana. Kung hatagan lang kog chance, buhaton ako ang tanan mo mabdos lang kog usab. Di ba giingnan naman tas doktor? Nga di ka pwedeng mahago og mayo. O lagi love. Pero syempre, gikan sa trabaho, inig uli sabay. Maglihok-lihok ra bagyapon ko din Unsa ka kung mag-hire na lang ta og katabang? Aron human ka mo trabaho, mo relax na lang ka, inigabot diri sa bahay. Sige. Mangita ko katabang love. Suway og ingon ang imong igagaw nga si Carla. Kaya murag nagkadungog ba kung nga nangita to siya ang trabaho? Mao ba? Sige pa. Pero kung mapabaglong gani ha, badlunga gyud dayon ha. Kaya kiyaton ra ba ng bata? Basinog, mas stress sa pagdunya ka. Ako'y bahala pa. Sugod karon. Dili na nako abusaran ng akong kaugalingon. Para mahatag na ko ni Julius ang dugay na niyang gipangandoy nga anak. Salamat kaayo, Ate Minda, ha. Gisave kit ko nimo. Nagkinahanglan di kong trabaho. Way problema dayoy. Basta kay mauna to ha. Ikaw na'y bahala sa tanang trabahoon din sa bay. Og stay in ka din Okay, Ate Minda, way problema. Love, kumusta man? O sa may imong masulti ni Carla? Okay naman. Nalipay sa ko kay makarelax na gyud ka. Pero murag nakabantay ko nga suod kay sila sa driver diya sa atbang nga bahay, no? Di ka na sila uyab? Dili siguro, uy. Basin og nang amigo lang sad siya, kay syempre, wabe say kaila din Dili lang ta maghuna-huna og daotan, love. Ate Minda. Oh, Carla, unsay problema, ha? Mabdus ko. Unsa? Nga naman, nadi kay uyab. Hindi na ko uyab. Amigo rin ako. Driver diya sa atbang sabay. Kiduo ko. Unsa may plano ni mo ron? Duwa sa ko kahibaw. Di pa ko andam nga mahimong inahan at Minda. Carla. Mao ba? Nanay nahitabo nilang duha sa driver? Oyot. Wag yun masayop si Julius. Ay, Naku, ang problema ani, uy. takot yun ang problema ko, Joy. Ano, saan na ni mo? Mangita na lang kaglaing katabang. Naku na hunahunaan. Og unta, musugot lang si Ani. Ano sa man na? Ha? Ada po nimo ang akong anak? Oday, Carla. Unsaon nga, wa pa mangyud ko mamabdos og balik. O hatagan ka na mo kwarta para makasugod kag bagong kinabuhi. Mas luoy sad ang akong anak kung ari siya na ako. Kaya wa man ko ika-provide niya. Maong sige, ate, musugot ko. Very good. Ako sultihan si Kuya Julius ni mo, anak ko na. Muuyon ba siya? O yun kayo. Salamat, love. Ato nang ampingan imong gimabdos, Carla. Kami mo bahala nimo, okay? Salamat, Kuya Julius. Oh, ikaw mo kun ba'y nagluto diha? Hain man di si Carla. Natuog pa. Uy, mao ba? Sige, akong pukawon. Ayaw. Pasag din lang siya nga makapahuway siya og tarong. Ug tuod ay. Ubay-ubay naman itag bulingon. Ikaw na lang una mo imong laba, ha? Ha? Mao ba? Nakabantay ka nga murag gipanggara niyag maayo si Carla. Ambot lang yut, ha? Sayop man nga magunahuna ko ani, pero lain kita kong gibati karon. Nahibaw ko nga gibuhat ni niya tungod na sa bata, pero murag supra naman sad. Ay, ano na lang, tay. Kuan ka ng panidi lang mga lihok. Pero aron mahibawan yun ni mo, panidi sila nga. Wa sila mahibaw nga nagtanaw ka. Love, hali di maron. Mujote ka? Oo. Dagang kay kong trabaho sa opisina, love good. Ikaw? Diri ra ko sa bahay. Mao ba? Sige. Ikaw na lang sa may bahala ni Carla, ha? Ha? Muna kag uli? Ay, kasagod. Gusto na ko nga pakalitan sila uli, yut. Gusto na kay kumahibaw sa tinuod. Ay, sige, yut. Good luck. Basta kay, kalbalag yun ho.
lang lagi diya sa kondungan pag sige o kiss kay kilot. Mga hayop! Bagaan ni mong naong sa? Ikaw na gani mo igitabangan ni Traidor pagyog ka? Karon, nakasabot ako nga nang gikuha ang atong anak nato. Kay dili niya deserve nga makaamahan og sama nimo. Magbuwag ta, Julius! Minda! Sakit man nga nawa si Julius nako. Pero dili ko magpabilin sa lalaki hibaw kong binuangan ako. Og nahibaw sad ko nga puhon, moabot ra gyud ang hustong lalaki para nako. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Consolacion Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga tata. Ay, lisura sakay ron. Ay, maliit bang kakuin na sa trabaho. Duty na ka? Uy, Junjun, ikaw man gudi ay na. Oo, duty na ko, pero pati ko makasakay ay. Asam na ka mo duty? Sa Mandawi. Sakay na lang diri. May extra mo ko helmet. Hala, ayaw lang, uy, maikog ta. Ano ko taong maikog man ka, nga kaila man ta. Sige na, sakay na diri kay. Basig maliit ka niya sa imong trabaho. Nga, sige na lang, uy, bahalag uwaw mo, sakay na lang gyud ko. Si Junjun dito yung gisakyan? O, day test, nagian man ko niya, nag-atang og kasakyan. Moto, iya kong gipasakay siyang motor. Hala, kuyawa anak day uy. Ha? Unsay kuya, uy. Kuya, og may gugma na si Johnny mo. Ay, saba diha, uy. Di gid na mahitabo nga makagusto na si Junjun ako. Kay gawas ka may anak ko, maguwang pagyud ko niya. Hi ta! Uy, Junjun, ikaw man ko di ay na. Nagunsa ka din ni, uy. Ako kang gihapit oy. Ha? Anong imagutang kong gihapit? Aron ba, di ka maglison inig pauli ni mo. Jun, Mamauli na kay, nagpaabot na tong imong anak ni mo. sige. Abi na ko bupa ulit tag diretsyo. Ni snacks pa man lagi ta. Snack tang daan oy kay lisod na kay good muntas daan ba. Traffic niya ta. Jun, Yes ta. mangutala ko ba? Unsay pati pasabot ining imong gipakita nga kaayo na ako? Kuan. Naluoy ko nimo kay ikaw rong nagpadako sa imong anak. O gusto ko nga mahimong kabahin sa imong kinabuhi, ta? Jun, Mahal ta ka, ta? Huwag ka mahibaw sa imong gipanulti, Jun. Ulit taong ka, uy, batanon pa. Samtang ako, tiguwang na og may anak. Ikaw no, kung makasulti ka, murag yun, tiguang na kayo ka. Pila ganin mo edad? 40 na yung taong ko, uy. Okay, mo na, 40 pamday ka. Di pa na tiguang, uy. Ug pila man ko ng edad ni mo, be? Mag-25 pa ko. Mag-25 ka. Mura na kang akong anak, no? Eh, di mo na basihan ang edad ko. Importante nga magkasinabot, ha? O di ba? Sapat ya, Jun, uy. Sinungod lagi. Matagi lang gigayon nga igugmaon ti ka. Jun. Day. Unsa na akong giingon nimo? 'Di ba? Naibog lagi nas Junjun nimo. Ay, nag-uulbit ako, Daytes. Unsa mo ko na imong gikagulan? Seryoso kay Junjun ako. Ako pa nimo no. Imo nang sugton si Junjun. Aron na kay katimbang sa pagpadako sa imong anak. Tinuod ka? Imo na kong gisugot, ha? Oh, Jun, idawat ko ng imong gugma. Yes! Salamat, tata! Ani nakapuyo sa amo, Tito Jun? Odong Roel. Mauna dong. Mura na di ko naipapaini kay ano yung kapuyo sa amo, Tito? Mawag O pwede na sad nga papangin mong itawag na ako, Dong Roel. Sige, magpapalag ko nimo. Sige, kaya sa itsa ba? O sige, mantaya, shoot. Kamalipayon sa akong anak. Nga may giila na siyang amahay. Kumusta ang bagong minyo? Saba ka di day, uy. Minyo, uy. Unsa man di tawag ana nga na naman kay bana? Ambot day, uy. Nakulbaan ko na akong kibuhat ng pakigtipo ni Junjun. Nga naman? Mangod na mangugay na ako siya, Kwen. Unsaon naman lang kung makakita siya parehas niyang edad. Unya, iya kong biyaan. Sus, dili tingali na mahitabo na uy. Kaysa ako nakita no. Love kayo ka ni Junjun.
Malipayon ka ba? Aba na ako, ta? Malipayon ko, John, pero... nabala ka gihapon ko. Unsa may mong gikabalakan? Tingalig usa kay gayon, ana. Mubiya ka na ako. Hindi gina may tabo nga mubiya ako ni mo ta. Kay love dakay ka. Kung pananglit, mubiya ka na ako. Ang una tingaling maapituhan, mao si Ruel. Ha? Nga naman. Ang love naman ka sa akong anak. Masakitan siya kung mawa ka na mo. Ay kabalaka. Di ko mawa ninyo. Hangtod sa hantod ko ninyong ikauban. Salamat, John. Ha? Di ko ni mo kuhaon, Ron? Di lang una ha, kay naku importanteng lakaw ron. Asa di ka? Namit ang bungang birthday, maong pauli lang sa gimuha ha. Oh, sige. Ayaw pala big inom ha, kay nagmotor baya ka. Oh, sige ta. Bye! Hubog ka ayaw ka, John? Okay ra. Si Ruel? Nakatuog na. Pahimutang dilibi kay paimunti ka og kape. Ayun na. Matuog na ko. Ta, muna ko ni mo ha. Dili ko ni mo ihatod sa trabahoan? Nagdali ko ta kay sayo ko musudon sa akong trabaho. Pagsakay na lang jeep. Mao ba? Nakabantay ka nga na sa kausaban? Uday, lahi na kay siya sa una. Di ba na siya mulakaw kung dili ko niya ihatod sa akong gitrabahoan. Pero karon nausap man, uy. Mao ba? Ay, panitila na siya day, uy. Pila naman kaadlaw ron nga uwa mo ulit si Junjun dinis amo. Kung textan, di sad mo reply. At doon ako yung amigo, be. Magsusi ko bahin niya. Wali ka may bawo ba yung Junjuta? Maobitaw nga ni ako, Chard, kay gusto kong mahibaw kung asa siya karon. Di mo siya mo reply kung textan ako. Kuanta, kanang... Naan may gikalingawan nga laes Junjun. Ha? O iyang giabang ubay. Unsa? O garo lagi mo tuon. Kuyog ta, tultulan kaya kung nasa sa puyo. Oh, tata? Nakalitan ka nga naabot ko din sa bag-o ni mong gipuy-an? Uban sa bag-o ni mong katipon? Kinsay nagdumdum ni mo din eh. Di na kinahanglan, John. Mujutin ako, ha? Yes. Ta. Kasi buti pa sabot ini. Nga kamo ang nagtipon ni Junjun. Ta, sorry kay ha. Nga, nagluib. Nga nung imon gibuhat ako, Jun. O ikaw subtitles. Nga nagahimo maka sa pagpasakit ako nga suod man unta katang higala. Day pasaylo ako. Nagsugod ng tanan sa dihang nagkita mi sa usa ka birthday party. Og parehas mi nakainom. Hangtod nga may nahitabo na mo. Kinuog ko. Og akong natugkad nga mahal ako si Tess kay nimo. Ta, Tugod ba kay bata siya o way anak? ta, pasaylo ako. Wala ko'y mahimo ini. Kay di abot na bagod akong gikahadlukan. Nga usa ka higayon, ana. Mawa ka na ko, Jun. Usbon ko, pasaylo ako ta. Di gani ka makasalig sa mga lalaki. Kay bisag mahal ka niya, moabot ang panahon nga iya ra kang biyaan. Ug ang labing sakit, kay ang suod pagid akong higalang iyang gipuli nako. Kaninyo Tess ug Junjun, kung naminaw mo karon, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong pagpuyo. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Maribago, Lapu-Lapu City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Vic. Bay, nabi ako ni bagong gi-hire diri sa atong office, bay. Uli ni Lani. Oh, mau ba? Mayo hinoon. Kaya sa siya magsugod. Human ko nag-announce sa imong promotion. Ha? Promotion? Ay hala, ahak na slide ko da. Oh, tarong ba? Ma-promote ko? Ha? Congratulations, Vic. Congratulations, Vic! Salamat! And Vic, after sa imong shift, ato ako sa kong office. May importante tang istoryahan. Okay, ma'am. So, since ikaw naman maoy-puli ni manalo sa iyang posisyon, nahibaw na ka kung unsay trabaho nimo karon. Yes, ma'am.
So next week, ato na ka sa probinsya nga branch ma-assign. Ikaw may akong saligan dito. Pilam ko ka adlaw dito, ma'am. O sa kabuhan. Sugkot na lang, bay. Basin pa dayo adto nimo makita ang imong forever. Mo. Trabaho ako maduon eh. Aw, mauli taong guwang juga. Bay, kana sa mga kamado ha? Ug asa man ka star? Indot sa dinis probinsya. Pitch ko yung hangin. Papalit ako suka, te. Ay, la. Kagwapa niya. Simple o probinsyana kayang yung beauty. Ako siyang amigahon, bi. Ha? Makig-amiga ka? O, miss. Kana akon okay ra nimo? Aw, amiga raman di ay. Uy, problema, uy. Kibaw ka kung sa'y problema na, bay? Kung ma-inlove ka niya, Unsa man say problema kung mahitabo na? di man ni nga temporary ra ka diha. Aon sa man? Musukol kag LDR? Unyaan na ako problemahon na kung magkauyab na mi. Ay noon? O sige, panguyabi! Unsa? Manguyab ka? Kabago pa na ito nagkaila? Di man na mong matter kung bago bang nagkaila or dugay na. Ang importante nga, nakagusto ko nimo. O ginawat nga, nakagusto sa kanako. Kinsa man kay dili makagusto nimo, no? Onya, dawat man ka ako nimo nga breadwinner ba ako? Nag-eskwela ko, nagtrabaho. Onya, nagatiman pag ko sa bedridden na nako nga lola. Tabangan ti ka sa tanong butang. Atakin ako chance. Okay. Okay. Okay, gisugot ako nimo. Oh, Vic. Gisugot na ka. Yes! Sigurado naman kita ka, bay? O bay, sigurado na kay ko. Abi nimo, ginahan gyud kay ko niya bay. Kay buutan, masinabuton o kugihan. Believe kay ko niya bay. Love na gyud nako si Vivian bay. Unya, saan na nimo kung makabalik na niya ka dire? Ha? Dili ko mo sugot nga mobalik ka dito. Ha? Joke ra, uy. Ganong dili good town. Imo man ang trabaho. Sige lang. Mubisita lang niya ako nimo din. Sige. Tawag ako sad. Bisitahon lang sa doon niya tikas inyo. Ako na. Ganahan ko na aron. Makaila na po nimo ang ako mga ginikanan. Ma, si Vivian. Vivian, ang akong mama. Nice to meet you, Day Vivian. Nice to meet you, Sate. Pagmama na nako, kay anak naman sa tika. Og welcome kaayo ka dinhi sa among bahay. Salamat, ma. Oh, love, okay ra ka? Nganong mo rin maghago mo kikagnaw? Na-stress ko sa kadaghan ako gibuhat, kod. Kay bawbay akang nag-eskwela pa ko. Onya, nagtrabaho pa gyud. Onya, nag-atiman pa gyud ko ni Lola before ko nilakaw. Ay, sakit kaya akong lawas, love. May pagwa na lang ka, muari usa. Aron magkapahuway ka. Day Vivian. Nakadungog ko sa inyong istorya. Nagdakog haplas. Makatabang ni sa imong gipamati, Day. Ma, salamat na ma. Love, asa mo ng sakit? Diri sa akong likod. Og sa akong mga bukton, love. Dali. Haplasan ti ka. Paabuta lang, ha? Kay karong taod-taod, ma-feel na nimo ang epekto anang omega painkiller. Wow! Kanindot anikod. Gawas nga, dali ra kayong nigaan akong pamati. Mura siyag bugnaw nga init sa pamati. Kana tungod sa iyang bugnaw init sensation, nak. Effective kaayo, no? Dadana, imo na na, Day. Salamat, ma. Mga plus ko og balik inig-uli na ako. Bay, niuli naman si Vivian sa ila. Tara na, duha tag basket na. Sige.
Nangit ako. Dili ha? Nga naman, love. Naa pa lang ko mag-igat-igat mo dito. Unya ikaw ba si matintal sa kadayon? Love, naibaw ka nga dili ko ingon ana. Og ikaw ra gyud ang ako. Bisag unsa pa isulti ni mo, Vic. Basta kay dili ko musugot. O kung musupak gani ka, magbuwag ta. Vivian. Wow ba? Nakabantay kag kausaban niya rong mga nangaging mga adlaw? Ubay. Ambot. Silusan mo kasi. Uy, sulti siya na ba? Uy, para may baw sa iyang limitasyon. Kung mausap pag-gani siya bay, ako nagidoon niya siyang prangkahan. Vic! Ay, dali na anak. Manglakaw na ta. Daghan pa kayo kong kumprahon. Okay, ma. Hala, nalubot na ako cellphone. Wala ba di ko makapahibaw ni Vivian da nga ang bulakaw ko? Anya na lang. Ako lang siya tawagan ini kulit. Mao ba? Or basig naglaag ka? Unya, lingaw na kay ka dito, mangwa na ka makauna-una na ako. Love, ayaw ko pagsulti, ana? Nga naman! Kay sakto ko, no? Ha, grabe, no? Pupagi ka mo kontento na ko, Vic? Mukha to lang yapon kaslain? Kaya mo lang yapon kong binuangan, ha? Wala lagi di ka binuangi! Di mo magugong sigitan. Dili na ko ni mo love, no? Abi ni mo, Vic, mas maayo pag-undangon na lang gini nato. Unsa? Makigbuwag na sa ka? Oo. O sige! Sige, magbuwag na, Vivian. Kaya ako, wala sa ko makasabot ni mo. Asa naman itong imong pagkamasay ni buton, ha? Vic. Udangon tani. Karon, paglipay-lipay na, nga nisugot ko nga, magkabuwag ta. Muna dugay na ni mong ipangita, di ba? Mong sige. Bisag mahal pa nako siya, pero dili ko ganahan nga magdugay sa usa ka toxic nga relasyon. Ilabi na ang relasyon nga way salig sa usag-usa. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga taga Northern Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Aden. Hi, Miss Guapa. Asa ka pa ingon? Guwapa unta bungo lang. Bahala ka diha, oy. Wa ko makailan nimo. Diin kagikan day Aden. Na ako'y gipalit day, uy. Onya, anong guba makinanaong nimo? Saon? Naamang ko ko'y gikatagbo nga laki. Nga ditagad na ako. Onya, wa ni mo tagda. Wa. Kaya mo ko kaila. Asa man paingon? Diha mo to sa pigiri. Oh, basig ang nagbantay to sa pigiri day Aden. Basin. Oh. Uy, hala. Ni amay ni chat na ako. German ang pangan. Ako ning replyan, be. Salamat din tao kayo, ni-reply ka na ko, din. Kinsa day ka? Ngano nakailamang ka na ko? Huwag nahibaw pagikas kong Facebook. Nagkita naman ta. Ha? Din man? Pag-ana na ko, ball. Oh, mao ba? Ako ba itong natagbukan ni mo? Nga, kitagad ka, pero wag ka managad. Ikaw dito? Oo, ako yung taon. Hanya, diin man sa kag-Facebook na ako. Anak ko tanay taon ko sa taga dito. Unsa di ka dinis Bohol? Kuan, ang ako mo kong papauguyuan, mo'y nagpantay sa pigiri doon sa inyo. Mong yan ako diha. Pero ibalik na dayon ko kay nabuhi klase. Mao ba? Sige, din. Tawag-tawag doon yan ta, kung may time ko. Sige ba? Na all, like a chat. Ikaw, giday. Nakik-friend naman ang tao, good. Mao ni tawhan ang imong giingon nga imong gikatagbo, day? Nga wa ka mo tingog? Mauna, day. Nagila-ila na hinuon mi kay nakik-friend man siya nako sa FB. Basig mao na imong forever, day. Saba, uy. Kumusta din? Okay ra. Huwag kaming uwan ako.
Nga mingaon mo ko ni mo? Kay, anong good ko tawag ni mo kay, kuhan mo kon, busy ko sa kong eskwela ron. Okay ra, uy. Wag din. Kuhan na din. Unsa man? Pwede ko manguyab ni mo. Ha? Bitaw din, sulti lang ko ni mo ha. Katong nagkita na diha ba? Ganahan ko ni mo ato. Kung saan ka managkan ako. Ang makalitan sa kuato, uy. Unya, daman. Uyab na ta? Uy, ako pa nauna-unaon, uy. Haya-haya, na namin ang uyab sa kong amiga. Naglibog pa ko day, uy. Asa mo kalibgan? Maayo ka nga akong sugton si German, day. Ako yung mga tanan ni mo. Ganahan ka niya o dili? Okay naman siya. Ako, naaraman din na. Disok na. Tinuod din? Imo na kong gisugot. Oh man, uyab na ta. Salamat kayo rin ha. Nga, imo na kong gisugot. Ang tinuod, lipay gigay ko nga. Nagkauyab na ta. Ayaw lagi kong binuangi man ha. Ikaw pa ba ang una na kong uyab? Oo din. Ako na isa di mo. Kilaay naman kong pundo dinis amo eh. Unsa ka no kung mo ato kog Cebu? Mag-unsa magkuno ka sa Cebu? Mangita na kog trabaho dito ma. Gilaay man kog nagsigig pundo dinis ato eh. Oo, ikaw good. Pag-amping dito ha. Oo ma. Salamat in town kay nakakita din kog trabaho dinis Cebu. Ay, akong paibawon si German nga ni ako sa Cebu aron magkita mi. Di ka Cebu? Oh man. I-chat na ako ang imong address ha kay adhaon ti ka. Sige man. Pila naman ko kabuwan din ni Cebu pero huwag magpakita si German ako. Naunsa man di ka siya? Sorry kayo din ha. Huwag ko'y time nga magpakita ni mo eh. Nga naman? Saon good, busy mo ko sa eskwelahan. Bisag kadiyot lang good. Dool na bitaw ko nimo kay ni anak ko Cebu. Mag-lisod ko din eh. Kay, nalingaw mo ko sa online games. Ha? Uy, kabati good di ay sa imong gidangatan dito sa Cebu. Huwag din mo magkita sa imong uyab dito. Nibalik na lang ko dinis ato day uy. Huwag mi magkita si German kay busy man siya sa trabaho. Og nalingaw po kuno siya sa online games. Kawa good ay ayo. Huwag gid lagi. Pero na, di na ko mo chat niya day uy. Mura magwa ko'y bili niya. Ako pa ni mo day no. Di na lang ka mga batanon uy. Ha? Na. Ang mga batanon mga gudron, nabuang na ng mga online games. Mo na mas palabihon pa nila lang duwa kaysa ilang uyab. Dili na lang sa ako maguna-una og lalaki day. Magpaabot ko kung naapag mo abot na ko. Ha? Manarbaho na sad ka? Oo ma. Ay, unsa man, mubalik na pud ka og Cebu nga dito naman kagikan. Ay, dili mo uy. Ana ra kog tagbilaran. Maayo na kay dool ra dinis ato. Unsa man sa trabaho ang imong sudlan? Tindahan lang gud ma. Na sige. Ikaw ang mahibaw. Gikaloy-an gid taon sa Ginoo. Nakasudayin kog trabaho. Ay, Hello. bago ka din eh. Oh, kuya. Ay pagkuya na ko. Masamot mo katiguang. Tawag lang ko og Cords. Ikaw? Aden. I love you, Aden. Oh, Quartz. Ay bawo ko nga, dili na ngay sulti na ko nimo. Ay taas kayo ang gintang sa tuwidad. Pero, igo lang ko nagtuman sa gipitik sa ako kasing-kasing. Oh. Pero, kung di ba ko masugton, okay na. Igo lang ako nga, naibaw ka nga, mahal ti ka, Aden. Quartz. Naunsa man ko. Dili naman hinuon mawasak ko nga nauna si Quartz. Gugma na ka ni o kaluoy. Tinood din, imo na kong isukot. Oh, Quartz. Uyab na ta. Salamat kayo din. Di ka magbahay sa iyong pagsugot ako.
Wa ka ba magbahay nga nakigrelasyon ka na ko din? Wagid courts. Kay bisan tuod og taas ka og edad kay nako. Love man ko nimo. Maayo nagdili ka mo usab courts. Di na may tapo din. In love na kayo ka. Salamat courts. Uy, nanawag man din is chairman ako. Ang sakay tuyo ining tawhana ay. Oh. Nanawag balik ay. Ako na lang nito bagon, B. Hello? Musta din? Okay raman ko. Din, ngayon di ko pasaylo nga. Huwag di ko mapakita di mo. Saan good, busy mood ko. Sa online games? Sorry kaya. Din, di aday ko ron sa buhol. Mahimo bang magkita ta? Para unsa? Din. Sa imong gibuhat nako. Wa ko nimo hatagi og bili. Maong gikalimtan na lang tika. Mahimo ba katagal ako ni Muglay gayon din? Nga naman. Aron nimo na sang pasakitan? Wa na kay mapaabot pa nako, German. Kay may nakita na kong lalaki nga tinuod nga nagmahal nako. Unsa? Maong kalimte nako. Kay malipayon ako sa kong kinabuhi karon. Den, kung tingpariod to na gani, adto sa atong kananan, ha? Asa man day ka? Napakoy ibalhin nga mga wires kuryente kay samo kita naon good. Konting gawas na gani. Moadto na lang ko sa atong kananan. Sige kay modretso lang ko dito. Natukay gid si Quartz ta. Mag-order na lang ko sa paborito niyang sudan. Uy, ano nagubot ang mga tao? Kuya! Naon sa din na diha? Nganong gubot man kayo? Si Quartz, nakuntihan. Unsa? Quartz, gano'n na hitabo manini mo. Nakakita na unta kong tao nga tinuod nga mahal na ko. Pero imo pagisigikuhan ako, Ginoo. Quartz! Ingon sa ni Datog na ako kalibutan sa pagkamatay ni Quartz. Kaya wa ko magdahog ang lalaki nga nakatunan ko na sa pagmahal. Mawa pa di ay na ako. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Edna. Ma, sigurado ka nga okay ra ka din hinga ikaw rang usa? Wa ko'y mahimo, nak. Dili para badugay nga namatay sa papa. Basa niya magmingaw ka din eh. Nak, dili man sad gud pwede nga dili ka mo dayon og trabaho sa laing nasod para lang nako. Dili ko gustong mahimong babag sa imong pangandoy, anak. Ikaw gid ang the best nga mama. Mo nang love kayo tika. I love you too, anak. Amping ka dito, anak, ha? Yes, ma. Og ayaw na pag-uyab-uyab dito taon kay pasirog mamabdos ka. Na, impas gid tanan nimong paningkamot. Ingon man imong mga pangandoy, anak. Ani na lang, ma. Kung mag-uyab-uyab maggani ko, kanang LDR na lang mi. Para dili ko kuyog mamabdos. Kana, mas maayo pa. Ay, kalaay ba aning ako na lang usas bahay, uy. Murag maburyong gid ko ani kung dili ko mugawas. Muadto ko sa kong amika. Ay, mayo kay gisuri ko ni mo din ni Mars. Mars, kay nagmingaw naman kog sugod dito sa bay. So kanya nilarga nga akong anak. Ay, anak ginang life. Sa'yo sagay ka ng biyuda, gun. Ay, mo pa may customer, ha? Dali. Pagwapahan, tig ka. Ha? May cover, tig ka. Wow! Bagay ni mo imong hair, Mars. Guwapa. Ay, hala. Naman ka na rin ko. Huwag ko makabantay nga isuot ka din sa salon. Okay ra. Nalingaw mo sa kog. Tanaw mo. Maayo gigi ka mo trabaho, Ruela, eh. Bagay ka ni mamang. Yung buhok og makeup. Isang mo siya gagwapa. Sweet!
Sus! Ikaw gyud no? Ulog-ulogan lagi ko nimo da. Atuhon, ila-ila din mo. Edna, si Rico. Oh, ang akong pinakagwapo nga suki din sa salon. Rico, ang akong best friend, si Edna. Nice to meet you, gwapa. Edna. Sus! Ay palabi, ulog-ulog, oy. Kay na, madagin na akong jumegan na. Biyuda na raban eh. Aw, samot? Mas ganahan ko biyuda. Oh. Nga naman ko. Dili naman mawa si Rico sa kong huna-huna. Basin og, nabaguhan lang ko nga gidayeg ko og balik. Taas-taas na sad ang panahon nga wa na ko'y nahimamat nga laing mga tao. Ugma. Basin og, muadto si Rico sa salon. At doon ako si Ruela. Anong nianhiman ka? Magpausap na kasi mong hair, kabago pa gani ani. Hindi li, oy. Ganahan lang ko kung mag-standby din higod. Salamat kayo mo kong ipagamit sa CR, Ruela. Uy. Uy, niam lagi din yung gwapa. Uy, pareham mo. Nag-standby lang din sa salon. Why? Basinog, namasin mo nga, muabot ang usag-usa. Mag-abot mo, ha? Ako, ikaw mo limbod, ana. Kaya sa tinuod lang, nagkagusto ko ni mo, Edna. Kakilig! Sugta Mars! Dong, ayaw pagsigig binuang diha, Dong. Bata pa kaayo ka, uy. Dili ta hangay sa usag-usari ko. Nung si Dili, God. Suwayin ba na to, aron? Mahibawaan na to. Ha? Uy, Edna. Wapagi ka madutli sa gisulti ni Rico, ha? Sige lang itong padungog-dungog ni mo. Payo na lang ba? Naka-inspirasyon. Sa tinuod lang, no? Ganahan man gyud ko niya, Mars. Pero, basin o katawan lang mis mga tao ba? Masaba ka diha, oy. Ay pagunaw na ng sultis mga marites. Sus! Ang importante nga, malipayon ka, Mars! Ha? Sugod na ka nga, uyab na ta? O, Rico. Kana kong tinuoray ng imo. Dili ko gusto og binuang kay tiguang na taon ko dong. Tiguang ko taon? Kabata pa ni mo? Bata pa yung tanahon? I love you, Edna. Mahal na sa tika, Rico. Sugan ako eh. Tagbaw mo kong kurot sa pagkaon. Gamar kaya ka gikaon lagi. Angay lansad nga imong hotdon kay mahal kay ning restaurant kay imong gidadaan ako, uy. Kay gusto mo gud ako nga maka-feel gyud ka nga special ka. O nino pa yung ambience tari? Ba? Nindot gid tuod. Dili ka mahayan. Pangayoon na to ang bill para makabayad na ta. Sige. Bayrin na ang daan kay magsiyap ako. Ha? So? Ay, pagkainang pagod ay. Ikaw may kipabayan? Oo, Mars. Pero okay raman kay busog man sad kaayo siya. Ay, kinuog ko. Ay, mauto na imong kwarta, Mars. Andam na kong ihatag ang tanan basta dili lang mawa ang akong hinigugma, Mars. Kumusta man kadiha, nak? Okay, rigid kaayo, ma. Og, tuod di ay, ma. Nanaraba ko'y uyab, ma. Ha? Unya? Taga-asa man? Uy, nak, dili ka kuyaw nga. Ma, kalma. LDR me. Okay? Og ako sang dadon din sa bahay, ulit na ako. Hapit ako maulit, ma. Nahala, sige. Basta siguro alang gid nga tarong na, ha? Yes, ma. Don't worry. Rico, dong. Unsa ba'y problema nimo? Nakabantay gid ko nimo aning mga nangaging adlaw nga mura paglawom kay kagihuna-huna.
Eda, di rin ako kaya nga magpagkaroon ingnon. Ha? Nga unsa man dong? Ang tinuod. Di na tika love. Oh. Huwag na anak ko ilaing nagustuhan. Dili na ikaw, Edna. Rico, ayaw. Ayaw nigbuhatan ako, dong. Dong, mahal ka ayo tika, dong. Bahala na lag himuon ko ni mong sugar mommy basta dili lang kamawa na ko. Please, dong, Rico. Pero dili ko ingon ana nga paglalaki. Pero ako ning gusto. Ako din choice. Maong please. Dong, sakit ka. Gusto ka nga namatay ang akong bana. Unya karon nga nahigugma kog balik. Wa pagyud ka nako. Dili, dong. Dili ko musugot. Oh, ikaw good? Salamat, dong. Di arang kwarta, 5K na. Salamat sa imong pagbisita na ako, ha, Rico. Uy, isa pa yan. So, adun ako ha? Eh, napuil ako. Sige, dong. Pag-amping. Nak, hain naman ka. Di anak ko sa airport na. Okay, nak. Muanha na ko. Gimingaw na gid kay ko nimo, nak. Salamat in town kay nauli ka na. Gimingaw sad kaayo ko nimo, ma. Og wala ko'y plano mo largag balik, ma. Kaysa tinuod lang, magminyo na ko. Ha? Uy, nak. Kakalit ba? Dili pa mahimog ipaila-ila lang una ko nimo sa imuhang Peri, may love. May love. Rico. Edna? Kaila mo, ma? Siya ang imong uyab? O minyuunon na mo? Oo, ma. Nganong nagkailaman mo? Kinuo ko. Ako man sa ding uyab, nak. Buwag na ta, Edna. Nalimot ka? Pero nagsige kog hatag og datong nimo. Nalimot ba sa diay ka, ha? Unya akong anak diay imong giuyab. Unsa? Magsige kag hatag niya, ma? Unya ako kay magpadasad ko niya kwarta. Peri. Unsa man? Kay paragod? Gipangwartahan ra man nimong animala ka, ha? Dili, Peri. Dili. Mahal kay di ka. Tuhoy ko. Di ko mutuo nimo. Huwag nagtuo ka nga padayonon pa ni nato. Nga nahibaw ko nga nauyab di mo akong inahan, ha? Kaluod nimo. Peri. Da, mayra sa ginagbuwag ta, oy. Kay inutil ka. Mirese nimo. Pe! Mauni na kalisod og salig kon ingon ani ang imong edad. Unya batan-on ang imong paris. Kay magduda gyud ka nga gipangwartahan ra ba ka o tinud-anay ang ila diha nimo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Iligan City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Nancy. I love you, Nancy. Junjun. Mo ni tinuod, Nance. Sa una pa gyud nga ganahan kay ko nimo pero karon lang gyud ko nakahigay ulti ini. May chance ka ako? Jun, nakalitan naman sa ko imong gisulti karon, uy. Ako sa naman ha. Muni gidangat ining Junjun. Wa gini ka pugong nang uyab gyud ay. Oo, day, uy. Unya unsa man? Naipag-asa. Tan-awon lang, day. Nance, dugay-dugay naman gyud ko nga nanguyab nimo. Wa pa gyud ka maluoy na ako? Kuan, Jun. Sige na, Nance. Sugtan ako. Unya, kung sugtunti ka, dili ko nimo binuangan? Di gina may tabo, Nance, nga binuangan ti ka. Kay love ti kay ka. Basta baya, ha? O lagi, ako na isaad niyo. Sige na lang, uy. Huwag taon ba? Uyab na ta? Ha? O lagi. O, Junjun. Yes! Ako na kang gisugot. Salamat, Nance. Aw, hinuon. Okay masat nga imong gisugot si Junjun kay buutan man na siya. Maayo ang tag magpabili niyang kabuutan, day. Kapoy gid ng adlaw ta. Busy kis trabaho. Uy.
Si Junjun maning nanawag. Hello, Jun. Nance, Nanawag lagi ka. May tuyo ka? manuroy yung tata. Pwede sa sunod na lang, Jun. Kikapoy hid ko, uy. Oh, okay, Nance. Salamat yung taon nga nakipanuroy ka na ako, Nance. Pasensya na jud ka, Jun, ha? Karon lagi ko nakatando nimo kay saon. Kapoy mo kay sa trabaho. Okay ra, uy. Nganong nakikpanuroy man kanako, Jun? Sorry lang gud ta. Lain kayo nga uyab to yun niya. Huwag yun tayo laglaag. Hinoon sad. Maglingaw-lingaw ta. Manuroy ta kung may time ta. Kay kung magminyo na unya ta, basig din na unya ta makalaag. Maog yun. Ay, adto ta dito na. Nindot itong tapita, oh. Ano sa man, nalingaw ka sa atong pagpanuroy? Yes, kaayo. Yan sa man, adto na ta? Sige. Kay duty para bata ugma. Jun, abi ba na kung mamauli na ta? Nanood man lang kita ining kwarto. Unsa ko nimo kamahal, Nance? Dili ko musugot nimo, Jun. Kung wa pa ko'y kugma nimo. Kanina ko masukod kung tinood ka ba yun nga naigugman ako, Nance. Jun, gigakos mo ko nimo. Ya, bitaw ta. Kung pasagdi ko sa kong buhato nimo. Oh, Nance. Jun. Ha? May nahitabo niyo ni Junjun? Oday. Uy, sa ato pa din na ka-virgin. Saba, uy, babi ni mo, uy. Hadlok man ka, uy nga. Layo ram tas mga tao. Nahadlok man ko day, uy. Ano sa mga kadlokan? Basig, likayan ako ni Junjun. Karon nga may nahitabo na namo. Ha? Anong likayan man kuno ka na ako? Ang pi. Nakuha naman ko nimo. Ako na hinuon kang likayan nga gitugyan na nimo nako ang imong pagkababae. Nance, love te ka. Mao di may tabo nga ako kambiyaan. Salamat, Jun. Hala. Tuha naman nun kapuan na. Uwa ko tungay sa kong binuhang sakit. Kuyawan ko ini da. Magpalit ko ang pregnancy test. Kido ko. Maptos ko. Kinalamay bawa ini si Junjun. Yes! Mamahalagi ko! Yes! Ay! Nalipay ka nga. Nga na mabdos ko, Jun. Unan, soy, gusto na kayo kung makakita sa akong anak. O, kung sa may plano ni mo ron. Magtipon ta. Ha? Dili ta magpakasal? Magpakasal ta, pero di pa karon kay gamay pa ko akong tinigom. Jun. Unya na ta magpakasal kung dako-dako na akong tinigom. Sa pagkakaroon, magtipon lang una ta. Aray! Aray! Dong! Junjun! Aray! Aray! Sakit na kayo nga akong tiyan, Dong! Ha? Uy! Basi mga anak na kanay! Dali! Nanood na ka sa ospital, day! Uy, ka-cute sa mong baby. Dong, basig malate kasi mong trabaho, ha? Nagsige mo kisa atong anak. Wato na ko rin tatao, day. Lipay kay doy nga. May anak na kita, day. Ako sa Dong, lipay, kit kaayo ko nga may anak na ta. Matawag na kitang pamilya. Misa mo pinakong gugma ni mo, day. Nga gihatagan ko ni mong anak. I love you, day. I love you too, Junjun. Ay. Ganihari kong nakabantay ni mo nga nagsige kag panghupaw. Naon sa mga Dong? I-assign ko sa mong labaw, day. Sa lain nga branch. Asam sa kai-assign? Adto sa Davao. Ha? Ay. Time para good. Kalayo good anak, Dong. Mo bitaw, day nga. Nagkuul kay ko, day. Kay malayo ko ninyo. Unya, Dong. Unsaon man na. Akong suwayan og gangyo nga mong labaw, day nga. Ibalhan lang ko niya og laing lugar ba? Kanang dul-duol. Nga mahimura kong pauli kada adlaw. O sige, Dong. Basi dignara kay kabalhinan nga duol-duol ra. Ha? Wagi kay laing kabalhinan, Dong? Wa gid eh. Kinahanglan yun nga ibutang ko nila sa Davao, day kay kuwang og tao dito.
Wala ang kolektor. Kun mao na. Malayo na gid ka namo dong. Mao ginay may tabo day. Unsa akong trabaho man ning akong tuyo day. Oh, sige lang dong. Ay kabla ka day. Manawag ra ko nimo permi. Kalain sa akong gibati, oy. Ngawa si Junjun. Kamirang duha sa akong anak. Ah, dali na, baby. Sleep na ta, kay wala ba si Papa? Kumusta naman mo di, Aday? Okay raman, dong. Si Inday, kumusta naman? Okay ra sa dong. Ayaw biya pasal din atong anak day, ha? Ayaw ka bala ka. Kaya ako yung taon ng giatiman ng atong anak. Naon niya ko ipadani mo kwarta day, ha? Ah, sige dong. Salamat ha. Amping pirmi di, Aday. Ikaw sa dong, pag-amping diha. Naunsa man is Junjun nga. Dili naman makontak yung number. Unsa man kay nahitabo niya? Ah, akong tawagan ni amigo pe. Hello, Nance. Nanawag lagi ka. Naon ta ko'y tuyo ni mo, Bert. Oh, unsa man na? Naakay balita ni Junjun? Di naman ko makontak yung number. Kuan, Nance. Wa di ka mahibaw? Nabala ka gani ko kay dili na siya makontak. Nag-ilis mo siyang number? Unsa? Wa lagi ko may baw ini. Aw ba sige yan ang gituyo, Nance? Aron, di na ka makakontak niya? O ngano dili man siya gusto nga akong kontakon? Ngano, Bert? Musulti lang ko ini, ha? Ay lang ko apil lang kay wapoy labot ini. Kuan, Nance, na may laing katipon nga babae si Junjun diri sa Davao, good? Unsa? Ha? Imong apason si Junjun dito sa Davao? O, ma. Ako nang klaruhon. Palihok lang kong atiman ni Inday, ma, ha? O sige. Paningkamot baya nga makabalik ka dayon, ha? O, ma. Abo talaga rin, ma'am. Gawas ito si Junjun. Salamat, guard. Isa yung nakita na ako. Ako, John. Nancy? Nga nang imo mo kong gipalayo sa mga kauban. Gusto ko nga, makadisturbo na to. Nganong ni ako? Ha? Nag-iilis na kag number pero wag yung ka magpahibaw na ko. Kuha, Nance. Kay dili ka gusto mahibaw ko sa imong binuhatan, mao ba? Nancy. May nagsulti na kung may gikatipo na kuno ka dinhi. Tinuod ba? Jun, ayaw kong tubagag panghupaw. Tinuod ba nga may gikatipo na ka dinhi? Og mao hinungdan nga nag-ilis kag number aron dili ka na nako makontak. Oh, Nancy. Jun, gano'n na himo, maninimo na ako. Unsa may sa na ako, di mo ha? Nagtarong man ako sa kong pagkatao. Sa ilo ako, Nancy. Natintal lang ko. Tintal? Ina hinoon nga nagpatintal ka. Sorry kay Nancy. O gusto ba rin plano ni mo na ako ron, ha? Labi na sa atong anak. Musuporta lang gyapon ko ninyo. Sa ato pa? Imo gining palabihon ang bago ni mong katipon kay nako. Mabdos na siya sa among anak. Unsa? Usbo na ko, Nance. Sorry kay sa nitabo. Inaut nga, imo ko mapasaylo. Junjun. Sa nahitabo na mo ni Junjun, ako na lang giamaman ang akong kaugalingon nga dili gid kami para sa usag-usa. Pero sa gihapon, nalipay na lang ko. Kay padayon man gihapon siyang suporta para sa among anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tungkil Minglanilla, Cebu. Ang ato matatampo nagdasagan nga Andrew. Ma, nakoy good news ninyo ni Papa. Unsa man na? Na-promote na gid yung taon ko, ma. Manager na ko. Ay, wow! Congrats, anak! Salamat, ma. Di namin mabalaka ni mama ni mo dong kung paminyo ka kaya naman imong buhion ang imong pamilya. Unya na lang nato istoryahan ng bayan sa pamilya pa, uy. Kay, pamagani tayo uyab din, Siguro kung gidawat pa lang ni Aya ang imong proposal, bay apo na siguro unta ko karon. Ay, unsaon nga buwag naman sila. Og sumaha ko doon sa kibuhat atong bayhana.
Nakigbuwag hinoon sa atong anak. Gibuwag ganiya ang lalaki nga naay maayong plano para sa ilang kaugmaon. Ma, pa, kalimtan lang na to si Aya. Naka-move on ako niya. Siguro, di lang yun kami ang para sa usag-usa. Ayaw lang sa'yo pressure ang imong kaugalingon, bay. Uy, Bay, na wapo ka. Batanon ba? Single o nakikwarta. Ha, ako sa mong lugar. Mag-enjoy yun ako sa kinabuhi, uy. Samtang, wapo ko'y dako ka responsibilidad. wa man sa kong magdali, bay. Naibaw ko nga, muabot ra sa saktong panahon ang babae nga para gyud ako. Sakto na siguro ning pamalit na ako para sa bahay. Wala. Nagpahapit man dito na ako akong mangudeg napkin niya. Napkin. Kini. Uy, with wings. Pero time pa. Yun na, ha? Nganong lain-lain mo ni? Lain-lain ng klase sa with wings. Uy, nganong ikatawa mo siya? Miss, ako ba mong ikatawan? Ay, sorry sir ha. Wa ko makatawa kay nagbugal-bugal ko nimo. Nahimot lagi kong nagtan-aw kay nagsaram kong lalaki nga musugot nga sugoon nga papalitog napkin good. O klaro kaayo nga naglibog ka kay ni kunot gyud og maayo ang imong agtang. Oo, naglibog bitaw ko. Pwedeng tabangan ko nimo? Sure. Dali, pasabton ti kag unsay kalainan ana. Salamat kayo sa pagtudlo na ko, ha. At least karon di na ako maglibog ini sa sunod na kong palit. Uy, sa payan, uy. Salamat sad kay giubanan pag ko nimo dinhi nga mo sa kay jeep. Unsaon nga ubay-ubay mo sa nang dani mo. Lohi kay ka. Ato day, wa man ko magpailas akong kagalingon. Andrew Deco. Shara. Nice to meet you, Shara. Murag ganahan pag yun kung makailan nimo. Ihatotan lang ka sa inyo. Asa makauli. Salamat kaayo ha. Kaikog ba yan ako ni mo, uy? Uy, sa payan, uy. Hatagi kog number ni mo, be. Aron pohon, makabawas ko aning kaayo ni mo diri nako. Okay, sige. Di araw. Ay. Unsa ka na, uy? Sige, go check sa imong cellphone, bay. Nakahipabot nga tawag o text. Wa man. Basta napabot ka itong Shara, ha? Sige na magkagiskot ba niya? Basta nung na-inlove na ka niya, bay. Kausaragani nagkita. Na-inlove na dayon? Basin. Uy. Excuse me. Number man eh. Hello? Hello, Andrew? Shara? Oh, wow, ha? Nakailadan ka sa kong tingog? Siyempre, no. Wa na mawasa kung nahuna ang imong tingog. Ug dugay na kung nagpaabot sa imong tawag. Magkita ta. Ako'y bahala ni mo. Mag-date ta. Asa man ta? Anong diniman sa motel imong nahuna-hunaan? Paraway na kang samok. Og nagdasad ko og mainom na to. Okay. Lahi sa gig ka, no, Shara? Sa mo tinuod nga akong kagustuhan nga makaila ni mo da. Ug abi nimo no sa tinuod lang. Nakagusto sad gid ko nimo, Shara. Andrew. Pwede ba kang mahimong girlfriend? Way problema na ako. Pero dawat ka ako nimo bisan og may anak na ko. Na ako'y anak. Og minyo sad ko. Pero buwag namin sa kumbana. O gani, gilihok naman ang among annulment. Di na makababag sa akong tingwa nimo. Dawat ka, bisag unsa pa ka. Andam kong magpakaamahan sa imong mga anak. O ipakita na ko nimo kung unsa ang saktong pagatiman ug pagpangga sa bana. Ngawa nimo may experience sa imong ex. Salamat. Salamat, Andrew. Unsa? Minyo og may anak ang imong uyab. Ma. Dong Andrew. Gipaabot lang sa unta nimo nga maanal ang ilang kasal kay basin og mabulilyaso unya ka ana. Ay kabala ka na ko, ma. Basta kay abagan ako si Shara sa tanan niyang giagian karon. Naunsa man ka nga nagmugot mo ng naong mo. Kisapot ko sa bayo eh. Ako na gani mo yung nagtrabaho. Ang mga nahibilin sa bahay, dili pagin makaatiman sa akong anak.
Permi na lang masakit ang akong anak kay sige kapas mo. Mao ba? Unsa ka kung mag-ipon na lang tagang? Ha? Mag-ipon na ta? Oo. Og aron makatiman kas bata, undang sa imong trabaho. Ako na'y bahala nimo. Sigurado ka, Gang? Oo. Unsa man? Okay ka? Ako digid ko okay ang imong gibuhat, Andro. Hinaya lang ni imong tingog, palihog lang. Madunggan ta ni Shara sa pikas kwarto. Nak, wa na mo i-judge si Shara, ha? Pero unta, dili lang nimo ihurot ang tanan. Dili may gustong masakitan ka. Opa, nakasabot ko. Pero dako kog salig ni Shara. O kung sa iyang isulti niya, mo'y ragi akong tuhuan pa. Nak. Gang, naaon ta ko'y hangyo ba? Unsa man na? Gusto na ko mo trabaho. Lain na ni wate ka og galingong income eh. Unya ang bata? Ako lang hayro nang ako igagaw nga mo imo bantay sa bata. O sige. Kung unsay gusto nimo, suportahan ti ka. Gang, ma-overtime gyapon mo karon ha. Nasad? Gang, pila naman kakabuan sige overtime. Basig maunsa ka na, ha? Ayaw ka bala ka, good. Nagtrabaho lang kong maayo para makatigom ko para sa mga future sa mga bata. Og lowbat sa daig ko, ha? Basig din ako mak-update ni mo. O sige. Paabutan lang unya ti ka sa bahay. Kusog kasauan eh. Di pa ka maglisod og uli si Shara? Ako na siyang adtuon sa trabahoan. Kanihara man ni Auti Shara. Unsa din mo siya? Kuan. Di man di pwedeng isulti nga kaipon ko niya. Kanihara mo to? Kuan, iya kong igagaw. Mo ba? Wala mo siya okay? Di man makontak. Lobat man gud to. Swag tawag imbala kay mao may pirmi mo kuha niya. Unsa? Andrew, sorry. Wa nimo tubagang akong pangutana. Nagbalik ba mo sa imong bana? Oo. Unya ako. Wa pa ka magunahon na ako. Naibaw kag unsay nakasakit ha? Kaya naglibog kog unsaon ako pag-react. Mura kog way katungod nga masakitan kay imong bana nga akong karibal. Sorry. Siya ro gihatag manutan ako nimo ang tanan. Pero di pa day na enough ha para higugmaon ko nimo. Pasahilo ako. Sakit kay mo gibuhat ako sa. Sakit kayo. Tama sa akong gibuhat sa akong ex, gidawat nako nga wa na me. Para na lang sad sa kalinaw sa akong nahuna ug kasing-kasing. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa na siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki taga Nunok Sur, Maasin City. Ang ito matatampo nagdasangan nga Marvin. Pa? Nang hidunta ko ninyo nga muadto kog Manila. Ay, magunsa man kas Manila dong. Bitaw, sumay buhaton mo sa Manila, Marvin. Ngita kog trabaho, pa. Kung anhi lang day kas ato mangitag trabaho. Adto lang kong trabaho sa Manila, kay na may mutabang na kog suod kog trabaho dito. O gusto sa ko nga makaadtog lang yung lugar, eh. Ay, onya. Unsa may plano nimo dong? Ato lang ning paadtoon sa Manila si Marvin? Paragahan na eh. Tutor, sakto mo si edad. Salamat inyo, ma. Abi na kung di ka madayon og ani og Manila gaw. Hapit gigaw kay murag ni pugong man. Pero nadugay ni tando ray. Okay kayo. Di pa isagay ko gaw nga nakaanhi ko gaw. Aron makakita ko unsay hitsura ning Manila. Mao jud gaw. Gaw, unya, kanusam ko magsugod og trabaho. Ugma, ihatod na ka nako sa imong trabahoanan daw. Ay, di ko makagwanta ning trabaho. Ara nga, ni ara sa bahay. Di mo sa tao makakita unsay hitsura ning Manila. Ako ino nang akong igagaw, nga. Musuod ko lang yung trabaho. Unya, ubalhin na lang ka? Ugaw, ibalhin na ko lang yung trabaho, eh. Ay, lang nung naalang permis baye, kay laay kayo. Nakoy kaila nga nangita og tao. Tig-deliver og tubig kana. Unsa man? Okay ka na? May dito kay stay in to dito.
Murag ukihan ko yung trabaho, ara. Kay mag-deliver ko tubig. Magkagawas-gawas ko. Hi! Ikaw na yung giingon ni Junicio nga ingig-agaw nga gipasod niya din, Oo, ako. Maayo hinoon ti parehas ng Bisaya. Ako rin si Christina. Ikaw? Marvin. Inginigid ka, Chris. Mutabang ka dinis tubigan kung wakay trabaho. Vin, uy. O sarabi ang tag-ihining atong trabahoan. Mao na nga kung minga ang pikas tindahan, aw mutabang na nasagod din tubigan. Okay kayo. Aron, di sa ko maglaay din eh. Nakoy kasulti-sulti ba? Mao gyud. Chris. Noon sa ka? Sakit akong likod, uy. Di panuhot tingali ka. Basin, gisingot ko ganing hagod kay nagpa-electric fan ko. Agi lang, ako niya nang hiluton niya. Kumao di ka mo hilot. Kumao, Hilot ako niya ha, inigpainira na to. Kana diha, Vin. Sakit kayo na, Vin. Hindi. Maayuha man day mo hilot ni mo, uy. Naigo gid ni mo. Igo agad. Ingon bitaw ko nimo nga kamao kong hilot. Vin, uy, nalapas man ang imong kamot, uy. Uwa naman na sa akong likod. Buwa na, Chris. Nginit po ko, Chris. Vin. Ikaw ha, mapahimuslanon kaayo ka. Nga naman. Oo, dili ko ta uyab. Nya, nakuha ko nimo. Di man ta uyab, pero di ka sinabot ng tando ah. Unyon, saon man ni Ron? Uyab na lang ta. Kay, nakuha naman ni mo nga akong pagkalalaki. Amaw. Agay. Chris, I love you. I love you too, Marvin. Kumusta man ka din ikaw? Okay ra gaw. Nalingaw ram sa ko sa kong trabaho rin eh. May noon. Agaw, kung man ka tinuod ako nahibaw-an gaw nga uyab na ni mo si Christina. Gaw. Gaw. Ayaw kumpiyansa gawa. Anong gaw? Basi nun niya bag makapamabdos ka ba? Pahit na ba kayo dinis Manila gaw? Kanang imong sweldo, di na makapaigo daw kung naana kay buhion gaw. Magamping rin gaw nga di makapamabdos. Chris, ganiharad ko nakabantay mo ba nga guol kinang ni mo? Ano sari ka? Hindi akong problema, Vin. O sa ba problema? Mabdos ko. Shooter kayo ka, uy. Ang saon man nina to. Oo niya ata magsabot na, Chris, kung budako-dako na nangimutian. Nako, niresulta gid nga akong giingon nimo. Lagi ikaw? Unya, unsaon na nimo ron? Naglibog ko kung nun sa akong buhaton ini ko. Imo kong papaulion sa amo. Maunta na gusto na ko, Chris. Pero nga naman. Magkadako na mo dimutian ko. Nga, kung din ka mga anak, sigurado mo yung makalisod-lisod ta kay kuangon na akong kita. Unya ikaw. Gilang, muapasam ko nimo kung makatikom ako. Basta ha. Lagi. Atagi ko si mong address me. Ug sa imo sab nga contact number. Apa sabi agad ko, Vin, ha? Lagi. Pangandam na kay palagahon ti ka ugma. Uy, gipapauli din ni mo si Christina bay? Ugaw? Ugaw, kay murag di yun ako kaya nga ari siya sa Manila mga anak. Sakto man sa nimo gibuhat gaw. Basta siguro alang gira nga imo siya nga pason dito. Ugaw. Ang daybag mga kauban din. Padong siya eh. Hi. Hello.
Bago ka din eh. Igsuon ko sa tag-iya din Ako lang say tabang-tabang din samtang wa pa kakuha og tao si kuya. Ah, mau ba? Ako din si Marvin. Margie. I love you, G. Marvin. Nitinood, inahan ko nimo. May chance ka ko. Nganong mulimod man ko nga ganahan man sad ko ni mo, Vin. Muna, kita na. Oh, Vin. Uyab na ta. Happy. Happy kaayo. Salamat nga, kaya mo na akong imong pagkababay. Love ti ka, Vin. Maong wagit ko musupak sa imong gihangyo na ako. I love you, G. I love you too, Marvin. Sa, mubalhin na ka? Oh, Vin. Kaya na naman mupuli na ako. Muabot na to karon taod-taod. Mo ba? Sige, text lang ta ha. Okay, Vin. Ikaw na yung bag-o na kong kauban din, eh? Biga? Oh, migo. Hindi tidak kay puro Bisaya. Magkasinabot kita ini. Maog yun. Marvin. Jenny. I love you, Jen. Marvin. Muna tinuod, Jen. Bisa to og baglontang nakaila. Pero ganahan na kayo nimo. May chance ka ko nimo. Dili man ka lisod higog maon, Ben. Ang buti mo ibusabot nga. Kita na. Oh, Ben. Salamat, Jen. Usa? Duha na kababae ang imong nakuha sugad pagbiya ni Christina? Oo, lagi ko. Naunsa naman taon ka, eh. Nagkamangtas naman ka. Saom na ko na nga. Dahan sila na ko. Nako. Uya si Christina. Kumusta naman? Ako ba itong kontakon? Salamat nga ni contact ka na ako, Vin. Kumusta naman ka? Niya, nagtrabaho bagyapon. Uy niya, kanis ama ka mo ni diri. Hapit na ba ako mga anak? Sige lang, Chris. Muto nga raw niya ko diha. Apa, sabi ako siguro ha. Kaya nangita na ba sila sa mga magpapa ni mo? Oo, lagi. Buta lang ko diha. Uy, si Margie ang nanawag. Hello, Jay. May bawon ta lang ka ha. Nga mabdus ko. O kinahanglan nga manubaga ini. Utsa. Saan may buhaton ako ini? Kuyawan ako anita. Kasi makiminyo si Margie ako. Ben? Ben, may tuyo ko ni mo. Jenny, unsa ba na? Kuan, na ko regla ka o. Nagpitik ko positive. Unsa ibot mo ipasabot? Mapdus ko. Ug ikaw ang amahan. Unsa? Pida, mo na akong giingon mo sa una pa. Unsan taong ka, eh. Sana, niresulta na. Gaw. Tabangi ko, gaw. Saan tamatag ka sa pagtabang? Ubiya ko din, eh. Ha? Ako nisibat na akong nagpamabdusan. Tabangi ko, gaw. Nangita lang yung problema, eh. Ay, pangandam. Aron makasibat ka. Vin? Ikaw ni? Chris. Ako ni. Salamat kayo, Vin. Ngayon mong gagituman na imong gisaad na ako ngayon mo kong apason. Mahal di ka, Chris. O di ko musugot nga malayo pa ka na ako. Salamat, Marvin. Pero, Chris, kuan, nakasa ko ni mo. Kung unsa man ang imong saan ako nakagipasaylo. Ang importante nga ni ako uban ako. Nga matawang akong anak na may ilihong amahan. I love you, Chris. I love you too, Marvin. Sa akong gibuhat, dagkan kog napamabdusan, si Christina pag yun ang akong gipili kay bukat siya sa tanang babae nga niabot sa akong kinabuhi. Ug sa mga babae nga akong gipasakitan, hinaot nga inyo kung mapasaylo. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading ako tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Minglanelia, Cebu. Ang atong tampo nagdasangan nga Sandra. Sandra, saan na to kung gisulti ni mo? Seryoso gid ka nga manguyab ka na ako? Nga gusto kang mahimo ko ni mong girlfriend? Oo, lagi. Promise. Huwag ko magbinuang ni mo.
Kung sugton lang ko nimo, di gyud ka magmahay. Oh, anong nagduduha pa man ka? Huwag gid ko'y chance nimo, Sandra? Niingon bago di ay ko? Sige. Unsay, sige. Sige. Uyab na ta. Gisugot na ti ka. Tinuod ka? Dili ko makamaong mamakak, Tony. Yes! Yes! I love you, Sandra! Uy, hinayan ang tingog ni mo, uy! So, tinuod yun itong tabi nga akong nadunggan. Nga uyab na mo ng Tony. Opa. Bugo! Pa. Sa kadaghan og tao diha. Si Tony ba yun? Ha, Sandra? Usa ka construction worker? Naunsa man din tao ka, oy, Sandra. Mura man hinuog kag bati og naw nga mahadlo ka man nga wa na mo punit nimo. Nga nagmantiner ka man lang anang Tony. Pa, love ko ni Tony. Og love sad na ako siya pa. Love? Sige. Gawasan ng love nga imong giingon. Unsa man kuno'y ikapasalig niya nimo? Ha? Mubasalig ba siya nga hatagan kiniyag nindot nga kinabuhi? Ha? O mahal, ako ipakita nimo nga kaya ti kang hatagan og nindot nga kinabuhi. Lauman na nako, mahal ha. Salig ko nimo. Nahibaw man ko ba nga mahitabo ra kid unya na. Kay nahibaw ko kung unsa ka kakugihan o kung unsa ko nimo kamahal. O mahal, mahitabo ang tanan akong gipangandoy. Basta makapaabot ka. Mahal, unsa ka kung mag-live-in na lang ta? Pwede ra sad, mahal. Pero nahibaw ba kang wakoy trabaho ron ha? Ako'y bahala nimo. Basta pinubri lang sa taron ha. Sige lang, puhon. Makabawi ra gyud unya ta. Mahal. Bisag unsa pa nakalisod ang kinabuhi nato. Basta kauban ka, waay problema. Noon sa kadiha, uy. Nagmugot manggod ka. Pila na katuig ang nilabay. Pero maura man gihapon among kahimtang, uy. Grabe sad ha. Di masagod ingon ana kalisod yung kahimtang good. Ay, o, lagi. Pero niingon manggod siya nga mahayahay ra gyud unya among kahimtang. Unya asa naman, be? Ako pa nimo, no? Imo siyang istoryahan bahin ana. Pero unta day, imo sad siyang paaboton, uy. Dili ra ba na lalim ang gusto nimong mahitabo, ha? Nakita sa laban nimo kung unsa ka grabe ang paningkamot, diba? Oo, lagi. Pero, bahala siya, uy. Gusto ko makikistorya niya. Day, Sandra. Mahal, nanikamot ang bitaw ko. Oo, lagi. Nakita man na ako ba? Pero hangtod ka no sa among ko magpaabot, Tony. Mahal. Kaysa tinuod lang, no? Wala ko mahibaw kung sakto ba akong desisyon nga nagpaabot ko nga matuman ang atong pangandoy. Di ka puy na ko sa kinabuhi nga igo-igo ratong kwarta. Pero mahal, wa man sad ti ka paggutmi, di ba? Oo, lagi. Pero ako ni mo hatagi sa akong mga gusto. Oh. Sakto si Papa. Ganong gisugot pa mantika nga unsa na may trabaho ni mo. Sandra. Ikaw na kong paabot, Tony. Dili na ko. Unsay ibot may pasabot, ha? Unsay di na ka? Dili na ko gustong padayonon pa ni. Magbuwag na ta. Oh, Sandra! Maayo kay nakigbuwag ka atong tawhan. Huwag di balik ka din sa ato. Nausik akong pila katuig niya pa. So, mo patuo na gyud ka na ko, ha? Kaya na ako'y ipaila-ila ni mo, nak. Anak sa kong kumpare. Pag-o din sa tong lugar. Maayong pagabutang. O nagkagusto siya ni mo, nak. Kinsa man na pa? Romila kong pangan. Sandra. Ibaw ko. Pwede ka nga dahon og date, Sandra? Nak, sugot tayo. Basin pa daig magkasinabot mo. Sige. Sige, Romel. Huwag problema. Salamat, ha? Gitrit, agad ko di mas mahalon nga restaurant ya. Imo pag yung gihato dinis bay. Sus, ikaw pa.
Deserve na ni mo nga i-treat ka as princess. Huwag mo na akong ipatagamtam ni mo, Sandra. Romel, Kung natagan ako ni mo chance, di na ka kinahanglan nga magpaabot pa nga mahayaya imong kinabuhi. Dili sama sa mong ex nga pila ka tuig kang nagpaabot. Ay, sorry ha. Gisultihan mo gud ko sa mong yes. Hatagan di ka og chance, Romel. So, girlfriend ka? Oo, kita na. Ha? Kabagaw pa niyo nagkaila? Imo rin gisugot? Sa mga date pa lang gani, hayahay naman kay ko. Unsa na kakon mabana na nako siya? Time pa sa hat, time pa sa. Kadiyot lang. Day, bagaw pa niyo gisugot. Unya, usa naman na, uy, naghiskot ang makagbana hinuon. Kay kung makigminyo siya, sugton man ako dayon. Para kung unsay naa niya, ako na. Pero ang pangutana, love ba nimo? Dili na importante, day. Si Tony bitaw, love man unta kayo nako. Pero unsa may nahitabo? Maong praktikalay na lang gining ako, day. Og nahibaw ko nga moabot agad ang panahon nga magminyo mi pohon. Kagwapa gisa kong asawa, uy. Sus. Basta ha. Akong giingon nga sapatos ba? Uy. Ulit na lang kita ka ito. Ako'y bahala naman. Pero sa pagkakaroon, Kanina rin kita nagsigigring imong cellphone. Tubaga sa kaha na. Iyon na. Samuk-samuk na. Pagmunsa na ko ha, para anak ni mo tanan akong oras o atensyon. Romel! Romel, gawas niya! Romel! Kasayo ba, Aron, uy? Romel, gawas! Kung niya gusto, gumpo kay Pagkat! Ay, Romel! Kinsa man ron? Asa si Romel? Uwasad ko kahibaw. Karon pa ko nakamatagod. O guwa na sad siya pagmata na ako. Nga naman, unsa pa dito yun sa kumbana? Oh, ikaw na yung asawa? Ha! Kaway swerte ni mo dahi. Ha? Nga naman? Daghan na kayo og nangita ng Romel. Kaya daghan na gidaganan nga utang. Unsa? O palihog lang. Sultihin ang bala ni mo. Nga tubangon bitanan. Kaya kung dili, ikaw gid mo'y sumuko ni sa mga maningil niya. Kung darbi nagbaha niya, nga basta di siya magabayad, patay. Unsa? Kinuo ko. Pila naman kaadlaw nga wala muli si Romel. Sandra! Sultihin mig asa imong bana, oy! Ayaw magtago sa inyong mga utang, oy! Dili na kini maayo. Unyang gabi, mupaulit ako sa amo. Hello pa. Hello ko, Sandra. Pauli na lang din sa ato kay delikado kay kaniha. Ikaw ram na igusa diha. Sabi na kong naaras si Romel. Maulagi pa, uy. Upaman siya mo uli pa. Usaon pag uli nga, ibalhin naman na siya sa laing lugar. Og, gipatay siya dito. Unsa? Gaba na siguro nin ako pa. Sa ilo ako, nak. Dili ni mo sa pa. Ako tong choice nga. Nakigminyo ko niya. O karon mahadlok na kong musod og relasyon pa, uy. Mas maayo pag ako na lang gid may maning kamot. Ugma dayon. Mangita kong trabaho. Paita gid isa kay jeep basta ingon arong orasa, uy. Daghang kay pasahero. Sandra? Oh. Tony? Uy, kumusta naman ka? Wala mo kay balita ni mo. Nia, this is kinabuhi. Asa mo ka ba dong? Pauli na ka? Oo. Ay, pasakyan na lang ko ni mo, Pi. Ka-big time naman ko day ni mo. Natuma na yung taon ng akong pangandoy. Maayo hinoon. Pwede mo sakay na lang ko ni mo? Lisod kay isa kay ron good. Ay, pasensya na ka ha. Magkuha magkuko sa akong fiancé. Oh, fiancé? Oo, naibaw ko nga, di siya masuko, pero
Naibawa mo gud siya bahin nimo. Ug isa ko ganahan ba nga hatagan siya og rason nga masakitan siya. Ah, mahal ka ayo nimo no? Sobra kayo. Kay wagin siya mubian ako sa walang-wala pa ko. Bong, excuse me na ha. Di ko gusto magpaabot siyang dugay. Nice to see you again, Sandra. Oh, wagit ko makatingog human nilakaw si Tony. Nagsago lang akong gibati. Oh, wow. Nang hinayang, og nagmahay kayo kung anong wa ko makapaabot og musalig niya. Karon, sa akong nahibawaan, nang larga na og laing nasod si Tony og ang iyang asawa. Samtang ako, nag-focus na lang sa trabaho. Ay ang kuno nako, mahal gyapon ako si Tony. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Santo Niño, Buena Vista, Zamboanga City. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Bell. Bel. Kinsa man ka? Ayaw ko kaksa. Pasakti lang ko. Dante, Oo, ako, Bel. Ako na. Dante, ayaw ko kaksa pa. Ibog kay kung nimugod. Dante, imo mo ko nakitang tangang akong bra. Dante, ayaw. Ayaw, Dante, maluoy ka na ako. Pasakti lang ko sa Ayaw ko buhaton ilap, mo. diba? Ayaw pa. Pasakti ko. Dante, ayaw. Ganong imo ba nakibuhat ako, Dante? Ganong imo ba kong ipahibuslan? Sa iloan ko, Bella. Wala nga ko makapug sa kong gibati diyan mo. Sao nga, ibog mo kay kung nimugod. Kanya ganong imo ba kong ilugos, be? Ganong wa makamakuyab na ako. Kasi bilin niya ko ni mo sugton ba? Mong gilugos na lang tika. Isumbong ti ka papa, imo gibuhat ako, Dante. Gitamparos magugkunin mo pa. Usay gusto ba? Ba't yun, tika? Dong igo na ayaw na mapasakit ang imong anak. Unsa ba? Nagtuo kaya ni pero si mong gising ko karon. Kuminitabo yun dati. How tingali? Ikaw ang nag-una. Imo tingali gitintal si Dante. Pa, di na tinuod pa, O kaya oy. manitaw ba niyo, ha? Natuog na magug ko pa. Og mao ko namat ang gigakus og gihagkan ko niya. Ato si Dante. Ina mag-istorya ko niya. Noy, Usa nang gibuhat mo sa kong anak, no? sa iloan ko, Noy. Ibog kay ko ni Bel, Noy. Naibog man day ka. Anya nga nawa man ko nimo panguyabi. Basig di unya ko ni mo sugton ba? Haybaw ka ba, Dante? Nga mahimo ka na mong ipapreso si mong gibuhat, ni Bel? Ay lang ko ipapriso, Noy. Kay mga sawang ko ni Bel, Noy. O sa mga sawa gud. Mo na. Andam ko mga sawa ni mo, Bel. O saan? Nahigugmag yun ka sa kong anak? Oo, Noy. Yung sao mo ron, ha? Nga di pa ba nung mahimong makasal kay bata pa man si Bel? Mahimo man nga magtipon rami, Noy. Unya na lang mi mapakasal kung sakto na mi sa edad ni Bel. Sige. Panihiyangin mo magilik ka na, Dante. Kaya mong sabutan kung asa mo puyo. Okay ra ni mo, Bel, nga anilang tapuyo sa amo. Okay raman dan. Sorry kay sa kong gibuhat ni mo, Bel, ha. Gipasaylo na ti ka dan. Salamat kay Bel. Ako lang hangyo nimo nga karon nga nagtipon na ta. Ayaw lang gyud ko pasakit eh. Ako na isaad ni mo, Bel. Nga mahalon o panggaon ti ka. Salamat dan. Mayo kay ni anak kadong. Na ako ibalita nimo. Unsa man na, day? Mabdos na ko. Tinuod? Lagi. Yes! Mahimo na day kong papa ini. Dong Dante. Dali ra god. Nausa ka? Sakit man ang akong tiyan dong, uy. Ha? Uy, dadon ka na ko sa doktor, day, kay mga anak na tingali ka, day. Di naman ay kagikan, dong. Ganun ka rin pa ka na uli. Di pa. Sa mga barkada. Ha? Naunsa naman in taon ka, uy? Sino sa? Dili man ang takaingon ini, dong. Karon na hinuon nga, duha na ang atong anak. Palahubog naman hinuon kayo ka. Sa baan ni mo, eh. Matawag na ka. Kadlaw na lang. Pero pag mauli si Dante. Tuan sa tingali ito siyang mga barkada ba? Ate! Bel!
Ni ano silang... Dugay binong nakabli eh. Naginahinay in taon ko dong kay makamatao niya nga tong anak. Noon sa naman in taon ka dan, uy? Tino sa? Ingon ini na lang yung kamuuli nga kadlaw na niya hubog pag... Ay. Ay kog yaw-yawi ha? Ayaw-yawan tagi ka kay di na gini maayon mong gibuhat. Sa baan mo eh? Ha? O sige! Imo kong dapatan? Sige, dapati ko, sige! Sige! Ginig, namomde ka? Ha? Dog! Unsay anhi ka puyo? Anhin ako puyo, ma. Kaya gidapatan ako ni Dante. Nagtuo ko nga buutan ng tuhan. Kamao di manapa. Dili na ako makaagwanta siyang batasan pa, uy. Magsige na lag-inom. Unya kadlaw nang mauli. Hubog pag yun. Uy, nanugod in taon nga mag-antos magkanang tawhan na. Balik din sa ato, uy. Nagyan. Dili lang sa ato. Kay kaya ra ka na akong buhiyon uban sa ako apo. Mao ba, day? Nagbuwag na din mo ni Dante? O, day, Chris. Ako sing gibiyaan, uy, kay... Gisugda naman ko ni kulata. Halisod na. Kasi ato na hinoon ko mamatay siyang mga kamot. Maog yun. Nga sa ato pa, daga na sa day karon. Murag anak yun, day. Ato yan sa kong birthday, day, ha? Basig makita ni mong imong forever. Uy, hala, day, no? Happy naman yung birthday sa? O, town. Sige. Maadto ko. Happy birthday, day. Salamat, day. Happy birthday, Chris. Thank you, sir. May maganda ka palang kasama. Baka pwede mo naman akong ipakilala, Chris. Sure. Day, si Al. Al, si Bal. Hi, Bel. Hello, Al. Buti naman at nakipagkita ka sa akin. May kailangan ka sa akin, Al? Dederechohin na lang kita, Bel. Mahal kita. I love you. Al, hindi mo pa ako kilala. Alam ko ang lahat ng nangyari sa buhay mo. May anak ka na. At iwalay sa asawa, di ba? Sagutin mo lang ako. Matutulungan kita sa mga problema mo. Al. Ako pa rin mo, day, no? Mo na lang sugton tong Muslim. Naluoy na ba ako niya, day? O gaan si kayo nga akong buot niya? Sugta na lang to, uy. Tama ba yung narinig ko? Sinasagot mo na ako, Bel? Yes, Al. Thank you, Bel. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa lahat ng problema mo. Al, bakit ba lagi kang umaalis dito sa bahay? At lagi kang may kausap sa phone? May ipagtatapat ako sa iyo, Bel. Ano yun? Kung wala ako dito, pupunta ako sa aking mga asawa. Mga asawa? Ang ibig mo sabihin, marami kang asawa? Hindi naman. 4 lang sila at ikaw ang panglima. Ano? Huwag kang mag-alala. Dahil sa inyong 5, ikaw ang pinakamamahal ko, Bel. Al! Sige na lang, day, uy. Dawatan na lang na good nga daghang gyud asawa si Al. Nakalitan lang sa kusiyang gisulti, day, kod. Ubang ko magdahom nga daghan day mising kinabuhi. Okay ra lagi na. Ang importante nga mahal ka niya, diba? Mao lagi. Kaya dilisan ko mahimong mubiya ni Al. Kaya mahal na sad nako siya, day. Al, napapansin ko na hindi ka na laging umaalis sa bahay. Tinatamad ako, Bel. May time kasi nga nahihilo ako. Bakit? Tumataas ba yung dugo mo? Minsan kasi biglang tumaas yung dugo ko. Kaya dito na lang ako sa bahay. Ihanda mo nga yung sounds natin. Kakanta lang ako. Okay. Okay lang ba yung kanta ko, Bel? Oo naman. Ang galing mo nga eh. Sige na, magpahinga ka na. Wag muna. Kakanta lang ako ng isang kanta. Sige. If tomorrow never comes, well, she know how I love
Wa ko magdahom nga sa kalit lang mawa ba di ay ang laki nga tinuod nga nagmahal ko. Pagkakaron, igo na lang ko sa paghandom sa payong adlaw sa among kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba dahil siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Cheryl. Maglisod gyud kog sakay ini ron kay bugat na baling akong da. Ay, ay, naputol pagid ang plastik akong gida. Hey! Kadiyat, miss, ha? Miss, kadiyat lang, ha? Doon ako'y plastic, oh. Imo na lang yung idouble sa imong gida, ha? Salamat, kuya, ha? Baby, tabangan ti ka. Aron, mabali na sila yung plastic. Salamat, kuya. Uy, sa pa yan. Unya, una lang ko ni mo, ha? Kay okay naman, na. Sige, kuya. Salamat. Okay. Buutan sa itong lakiha, da. Magatan ako kasakyan ako, eh. Maayo kay daay naluoy nimo. Mao lagi maoy. Nalipay sa bitaw ko kay nagdin tayo ni tabang na ako. Kung nagminyo palag unta ka, daon tay buhaton og mukuha nimo sa imong trabaho. Mao gyud. Oh. Naon tay mo tabang sa imong dalhonon kung mangumpra ka. Papa, oy. Kisa man sa akong menu, ano pa man gani nanguyab na ako. Day. Kung na gani manguyab nimo, sugta dayon ha. Aron makakita dagus akong apo. Pa! Gusto na gid ka makakita ng imong papas iyang apo. Mao lagi dayo, uy. Ay, hataki na na, uy. Ay na, kung mapalit pa lang nas merkado, ay dugay na akong gipalitan papa na. Mausad, no? Ay, pastila. Saan naman agad ni mo, nagdali man na. Nagpila ni miss. Oh, ati man sa na customer o nga bagong ni apuit. Ati man na ha, kinapa ko gilista dire. Sige, sige. Ano sa'yo ato, sir? Kini ako, miss, oh. Tagi ko large ini. Uy, hala. Ikaw man itong nitabang na ako. Oo. Nainumdum ko. Katong naputol plastic nga imong gibitbit. Oo. Ate ka trabaho din, eh. Oo, dinin ko trabaho, sir. Atong niagi, nagkuya ka na ako, ha? Aw. May tingaling mag-ila-ila na lang ta. Aron, tawgo na lang ko nimo sa kumpangan ba. Ako des, Jamie. Ikaw? Cheryl. Wow, nindutag pangan, oy. Liwat man sa imong hitsura. Guwapa. Thank you, sir. Ay, kiniray mo paliton, sir? Sir na sa day. Jim na lang. Ay, sige, sige. Jim na lang. Napakailaing paliton, Jim? Pangita ikog laing kolor ini. Ini nga t-shirt nga mubagay na ko. Sure. Diaray mong items, ha? O ang imong sukli po di ay. Thank you. Ay, kuanday, unsa oras ang imong out din, eh? Shi. Mga 7 p.m. out na ko. Nga naman? Okay. Magpaabot ko nimo sa gawas, ha? Ha? Ikaw, ha? Imo gyud kong gipaabot unya, imo pag gyud kong gilibrig kaon. Okay ra na, eh. Gusto lang kong magkasuod ta ba? Ha? Nga naman? Walang, gaan lang akong buot nimo. Ingna ko, ha, kung okay na ka kay ako na kang ihatod sa inyo, ha? Sure ka nga imo kong ihatod sa amo? Nagtuo ka nga nagkomedya ko? Ako lagi kang ihatod. Kuan, wa makahimas ko kung ihatod di ka. Wa, uy. Okay, sige. Ako kang ihatod sa inyo. Maod na itong lalaki ha ang giingon nimo nga nitabang nimo kadtong nayab-yab ang imong gida. O, ma. Wa lang damaha, nagkita mi sa akong gitrabahoan. Nipalit man siya t-shirt dito. Sa manak. Nanguyab to, di mo? Wa pa, uy. Abi na kog nanguyab. Murag, okay masadong tawhana. Buutan manugnaw. Ha, kung may nguyab ganito ni mo, sugda na yun, ha? Pa! Unsa day pasabot aning pagsige ni mog sugat na ako sa akong trabahoan, Jim? Gusto lang ko nga safety ka nga mauli ba? Nga, way magbinuang nimo. Kay unsa? Kay love, tika, Cheryl. Jimmy. Bahala na gumingon ka nga presko ko nga pagkatao. Kay bago pa yata nga nagkasuod pero igo lang kung sulti no sa tinuod. Kay katong unang higayon nga nakita ta, di na ka mawa sa kunahon na siya. Uglipay kay ko kay gitagpo ta og sa panahon. Okay ra kung di ko nimo sugton siya.
Igo na nako nga naibaw ka nga may gusto ko nimo, Cheryl. Anong gitutukan ko nimo sama niya na? Managsama nga tong gibati, Jim. Taan sa kayo ang akong buot nimo. Kung mao na, kita na, ha? Mm. Salamat, Cheryl. Hala no, nagkauyab gini mo itong nipalit og t-shirt ini. Uday, uy. Hala, bantog ra, nag-itan to na ako pirmis gawas, ikaw di giatngan ato. Walang gidamhaday nga nagkauyab ni. Na, kalindot. Sige day, oy, kung saan ka masaya, suportaan ta kaged. Kagarabi ni mo. Jim, ngano nanood man ta din he? Anin ako masukod kung tinood ka bagid nga nagkugman ako. Jimmy. Di nakabata siya. Naibaw nakasabot na ako ipasabot. Oh. Cheryl. Jim. Kaya na kong nangandoy nga magkakos na yung lawasa. Saya ko bali-bali, okay? Cheryl. Cheryl. Jimmy. Happy? Sakit ra pa ha. Sorry. Pero abinin mo nung ako magtuo nga ako pa yung unang lalaki nga nakatilaw niyo. Ikaw ang una na kong uyab, Jim. O ikaw sa unang lalaki nga nakahilapot na ako. Maong hangyo lang tao na ako ni mo. Ayaw ko pinuangi, ha? Makalaon kasi. Nga di gito ka binuangan. Dalibi, online sa akong bukton. I love you. I love you too, Jimmy. Pila naman ni Kaadlaw nga. Lain kayo kakong gibati. Ay, hala. Huwag na pa ko rikla, ha? Maniguro ko, be. Magpalit ko ang pregnancy test. Kinuha ko. Positive. Kung mauna, mabtus ko. Oh, kinala may bawo ini si Jimmy. Mo ba? Mabdos ka? Oh, Jim. May umaabot at ang anak. Uy. Ha? Nga naman ka. Mura lagi kag uwa malipay nga na mabtus ko. Nalipay, uy. Kay mahimo na ba akong amahan? Pero, may isulti ko nimo. O ginaot nga makadawat ka ini. Unsa man na? May asawa ko. Jim, mahimo ba? Ayaw kong binuangi gingon ana. Wa ko makauyon sa imong joke, ha? Wa kong komedya nimo. Minyo ko, ug tuwa sa gawas sa nasod ang akong asawa. Pero wa mi anak. Kung mauna, imo lang di ko gitunto, Jimmy. Gibinuangan lang di ko di mo, ha? Oh, no. Pero mahal ta ka. Mahal ta giga. Maong wa ko mutug-an nimo sa tinuod. O di mag-unsa naman ako ini nga minyo man day ka. O sa may kaugmaon sa umaabot akong anak, Jimmy. Ay kabala ka. Di ka na ako pasagdan. Pangitaan ti kag imong kapuyan. Pag musuporta ko sa maabot na tong anak. Ang importante siya nga mapadayo nato ang atong pagminahalay. Jimmy. Sakit man ang gidangatan sa akong kinabuhi, pero pilit ko kining dawaton kinahitabo naman ni. Ako na lang giam-aman ang akong kaugalingon, dili lang ako ang naingon ini. Sa pagkakaron, may anak na ko nga lalaki, padayon paghihapong ni suporta si Jimmy nako. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RMN. Ug mao to mga kasuners no, ato ang handumanan sa usa ka awit part 7 ug hinaot nga na lingaw sad mo mga listeners no sa ato ang handumanan sa usa ka awit. Ug ato ang palamay drama atang-atangi no. Gamay na natagkulang para makaabot og isa ka oras. Ako din pasalamatan no katong tanan ka comment sa kuha. Salamat jud sa inyo ha sa yung pag-comment sa ato ang mga drama no. Nga isa jud nga sa atong nabasa sa atong pag-intro vlog. Ug ako i-shout out no tanan ka comment sa kuha. Ako shout out si Ma'am Mary Grace Pamugas, shout out si Ma'am Lisa Aduan, shout out mo dia ma'am si Jude Plistico. Update kay si Jude Plistico no, shout out mo dia Jude Plistico. Si Ma'am Balbina Tapali, shout out mo dia ma'am. Si Mio Coronado, shout out ya Mio Coronado. Si Oscar Abaydog, shout out ya. Si Mario Libre, shout out ya. Shout out po dia si Lucy Silma. Si Edgar Palma, shout out. Shout out po na ko si Susit Palmiros, si Annalyn B, shout out ya. Si Arnold Burnal, shout out po no.
si Buyit Lidra, shout out po, si Alma Byron, shout out po mo dia, ug si Romy Boy, shout out mo dia Romy Boy, ug labi na sa imong pinalangga niya no nga imong gihalaran og balak tong aging na tong upload nga Palimay Drama no. Ug gusto na ko mga listeners no, ang ato ang Palimay Drama hulat-hulati lang yung mga listeners no. Natay na nakoy na edit nga tulo, gamay na lang kulang para maabot na pud siya og isa ka oras no. Dingaw na po ni ato ang Palimay Drama no. O gusto na ko pagpasalamat sa inyong mga listeners no sa iyong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama, sa inyong walay hunong nga pagsuporta sa ato ang gina-upload no. Na ug ako magkapadayon jud ko mga listeners no ug kana gumikan sa inyo ha kay naa jud mo pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Gusto na ko mga listeners, daghan jud salamat.